Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. O karon atong i-upload na pud ang handumanan sa usa ka awit. Kay wala pa man nakaabot og 1 hour katong gi-edit nato nga Palami Drama no. Ato lang ni insert o upload ang handumanan sa usa ka awit. Ikatulo na ni nato nga upload nga handumanan sa usa ka awit. Ma-part 3 na ni siya kay katulo naman ni nato siya nga upload. O din nato dugayon no atong basahon. Last na akong gi-upload ang mga comments akong basahon. Ang first comment si Annalyn B. Nindota sa handumanan idol tulo man sa atong luha ani ka-relate jud ko sa mga drama. Salamat kanimo Annalyn B na naminaw ka sa atong handumanan no. Naka-relate jud siya sa ato ang drama. Kaduang comment na to si Ma'am Liquin. Oo, totoo yan. Gusto ko talaga yan. Ganahan jud ay si Ma'am Liquin sa aning handumanan sa usa ka awit no. Salamat kanimo Ma'am Liquin sa imong pagpaminaw sa ato ang handumanan sa usa ka awit. Salamat kayo sa pirmi nimong pagpaminaw sa ato akong Palami Drama. Daghang salamat sa imo ha. Si Jimmy Sinal, kahilak ko sa drama idol. Relate jud nako. Nice kayo nga drama. Salamat kanimo Jimmy Sinal no. Nga ganahan po ka sa ato ang handumanan sa usa ka awit. Ang kaduhang comment ni Ma'am Liquins, nakakamiss nga 1980s. Tinuod jud kay kining handumanan dugay na jud no. Sa gamay pa ko naanay handumanan hangtod karon naaga po handumanan o nindot kay mga istorya no. Daghan jud makarelate sa handumanan sa usa ka awit. Hinaot nga malingaw gapon mo mga listeners o hinaot pod nga masuportahan niyo ang ato ang handumanan sa usa ka awit. Si Jerome Lerna, nindot gapon ning handumanan idol. Ganahan pod gapon si Jerome Lerna no. Salamat kay kanimo Jerome Lerna sa pagpaminaw sa handumanan sa usa ka awit. Si Christopher Valdez, nice kayo mga story, makatouch kayo. Mao jud no. Nindot kayo nga istorya sa handumanan sa usa ka awit no. O salamat kay kanimo Christopher Valdez nga ganahan gapon ka. Si Oscar Abedog, salamat na sa idol. Okay ra gapon na idol. Problema na sa dili na mao na to. Oscar Abedog. Salamat kay kanimo Oscar Abedog na bisag unsa ako i-upload no. Ang handumanan mapalami ay naagapon ka nga permiga paminaw sa ato ang drama no. Salamat jud kay kanimo sa imong kanunay nga pagsunod sa atong mga drama. Salamat jud kayo. Ay kaduhang comment ni Oscar Abedog, nindot jud ning drama idol samot ko ganahan mo skip ani idol kay kun sige lang tao pao tuloy kaayo atong asawa dol. Mao jud no. Mag-upload ka puntag Palami Drama nga pagka-sunod na po handumana no ato ipuli-puli lang para makatuloy-tuloy tag-upload mga listeners no. Si George Garati, okay kayo. Bago na tong komentor no, si George Garati. Salamat kay kanimo George. Welcome sa ato ang Palami Drama. Salamat kay sa imong pagpaminaw sa ato ang handumanan sa usa ka awit. Si Alma Byron, nice kayo dol, nindot kayo istorya luoya sa bahay kasluno na wa pa jud na dayon. Mao jud no. Salamat kay kanimo Alma Byron sa imong kanunay nga pagpaminaw no maski sa Palami Drama o handumanan na gapon ka no. Salamat jud kayo. Si Rodrigo Bali, nindot gapon dai dramahan ni okay kayo. Mao jud ganahan kay si Rodrigo Balniga po no sa ato ang handumanan. Si Ramrico tulor ka heart ang yang gi-comment no. Si Ma'am Mary Grace Pamuga, salamat kay Sir Idol. Atay anim mag-inusara ta sa kadugay sa panahon makadumdum man ta sa atong utang. Nindot Sir Idol, oy salamat. Mao jud no. Salamat kay kanimo Ma'am Mary Grace Pamuga sa imong kanunay nga pagpaminaw no maski sa Palami Drama o sa handumanan. Daghang salamat kay kanimo Ma'am. Si Danny Lopez, nindot sad ang handumanan. Salamat kanimo Danny Lopez. Si Arlene Berlin, upload ka pirmi ani nga drama handumanan idol kay nindot kaayo mga istorya. Karon mag-upload na to. Sige no. O, kay daghan gapon maminaw sa ato ang handumanan sa usa ka awit no. Kunya atang-atangi gapon atong Palami no. Nana ko gi-edit nga sa Palami Drama pero wala lang nakaabot og 1 hour no. Pag human og 1 hour upload din nato no. Di nato dugayon para dili jud mo mabitin sa ato ang mga drama. Si Ma'am Balbina Tapalis,
Salamat sir sa upload nimo na-upload ko'y lingaw sir padayon lang sir naara ko pirmi maminaw nimo. Salamat kay kanimo Ma'am Balbina Tapalis nga pirmi ka maminaw sa atong drama maski sa palamay drama o sa handumanan dagan jud kay salamat kanimo Ma'am. Si Judith Sakia, thanks sir, nice kaayo. O tulodain ka heart no. Masaypot ko sabot na yung tulog ka heart. I love you siguro ni. Salamat kay kanimo Judith Sakia sa imong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit. Si Dayan Balir, kahilak man ko aning drama ha. Nakahilak si Dayan Balir no. Kay nakarelate siguro siya sa atong mga drama no. Salamat kay kanimo Dayan Balir. Salamat kay sa imong pagpaminaw sa atong handumanan. Ka-comment gapon ka no sa atong palamiay o dinhi sa handumanan sa usa ka awit. Si Lina Buna, lingaw gapon ang handumanan. Malingaw gapon daw siya. Salamat kay kanimo Lina Buna sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Jody Primo, ganahan ko ani nga drama idol padayon lang sa pag-upload kay ganahan sad ko. O karon mag-upload na ko no. Sige na tag-upload ani kay naga ko'y ganahan maminaw sa handumanan sa usa ka awit. Si Catherine Sulit, more drama pa sa handumanan sir. Nice kayo mga story. Maudod, tinuod yun, no? Kini yung istorya sa handumanan, no? Mga tinuod mong mga istorya, no? Salamat kay kanimo Catherine Sulit sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Romy Boy, salamat idol sa upload nindot gapon ning drama akong uyab ganahan paminaw. Uyab di Romy Boy, ganahan day no. Salamat kay kanimo Romy Boy ug sa imong uyab diha. Si Sugar Santos, kadumdum jud ko sa unang panahon kini nga drama hangtod karon nindot gapon paminawon. Mao jud no, kay sa unang panahon handumanan mao jud ni ang sikat-sikat nga drama no. Salamat kay kanimo Sugar Santos sa imong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit. Si Boyet Lidra, nindot sad paminawon uyab-uyab. Mao no, kay kini ang handumanan mo gud kadaghan uyab-uyab ba, no? Salamat kay kanimo Boyet Lidra sa imong pagpaminaw sa atong drama. Ug mao to makasuners no, tanan nga comment sa ato ang handumanan sa usa ka awit. Karon nga uploadan to ato na nimo no part 3 no, handumanan sa usa ka awit compilation part 3. Og ato na sugdan makasuners atong handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Maukining sa kalalaki nga taga Iligan City. Gato man tatampo, regdas sa nga nga Junjun. I love you, Karen. Oh, Junjun. Muna'y tinuod ka. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Dili makalisod kong maon Jun kay may tsura man ka. Oh, Og usa pa, buotan sad ka. kumaw na. Imo na kong gisugot. O Jun, uyab na ta. Salamat, Karen. Pag sure ba? Tinuod, uyab naman ni Karen? O, lagi bay. Yan akong gisugot. Ah, kagunin mo. Ha? Ganun day bay. Daghan ko ng uyab na niya. Niya ikaw pagigisugot. Aw, gisurti lang tingali ko. Yahaya na mo ba ay? Congrats ay. Salamat, bay. Hi, babe. Oh, babe? Ako may kitawag di mo, babe? Oo, ikaw. Gusto na ko nga, babe ang atong call sign. Kana kung okay rin mo. Oh, okay naman. Okay, sige. Kana na lang atong call sign. Ganahan ko, ana. Okay lang ka ron, babe. Uwa man, babe. Nga naman unta. Manuro yung tata ba? Kaon-kaon das gawas. Atong pahimus lang ning panahon nga uyab pa ta. Eh kung maminyo na unya ta, na. Di na kita makalaag-laag. Ah, sige. Manglaag ta, babe. Oh, June. Babe, na kong manglaag ta. Ngano nanood pa tayo ng kwarto? Karon ang tataod-taod malaag. Sa'yo ba pang? Huwag lang na ta din eh. June. Dadari ba eh. Tapan ako. Ikaw lang, uy. Dirir ako.
Aroy! Ikaw ba mamiyamang ka, uy? Dugay na ko ng anday nga magkos ng lawasa, babe. Babe. Ha? Nakuha gini mo si Karen? Oo, part. Wagid ka ikyas. Buga! Grabihan ni mo eh. Yung anak mo ginang manag-uya, part. Di man na matawag og uyab kun way mahitabo. Ikaw na dyan, bay. Ikaw na dyan. Muna ako. Igor kita ko sa pag-ingon ini og sana all. Happy? Happy kaayo. Babe, pila na kayo nga nakuha ni mo nga akong pagkababay. Ayaw, bigyan ko pasakit ha. Di na mahitabo, baby. Kay love ta kay ka. Salamat, babe. I love you, Igadaan si babe. Kiss ay. I love you too, babe. Bay, Mac. Lain ang ginang atong cashier lagi. Asam ni dong usa? Ni hawa na bay kay ma-abroad. Aw. Saan ka diya? Tutok-tutok makaanang bago nga cashier. Guwapa sa da. Ay, basigon saan sa plano ni mo ha? Unsa ka diha, bay? Ay na lang tanin mo, John. Kaya kay kunin mo. Basta nagay kay gusto sa babae, di yun na ni mo lungan. Wala ko na, bay, uy. Mufocus na ko ni Karen. Uy, nga mo nag-cashier sa gitrabaho ano kong barbershop, oh? Nagtindog-tindog. Hi. Nakailangan ako. Nahibaw ko nga barbero ka sa akong gitrabahoan, pero wag ko makailas imong pangan. Junjun. Kim. Mo pa ulit na ka, Kim? Oh, Asa man ang iyo, ha? naraman din sa unahan. Aw, ako na lang kang ihapit. Kay, paingom sa kumpauli. Ay, ayaw, uy. Basi magbugnuan ko sa imong asawa. Asawa ko taon. Ako'y asawa, uy. We, tinuod. Lagi, lagi. Sige na. Mura man inuog kag dili ka uban sa trabaho, uy. Sige na lang, uy. Uy, ikaw ba? Narabay nakakita ninyo ni Kim? Ha? Haha, ka pa. Nakakita ninyo, oy. Nga ni Angkas Kim si mong motor. Aw, so may naana ko ba nga? Kauban naman sa trabaho. Oo, lagi. Unya kung mahibaw si Karen, nga nailaing ni Angkas si mong motor, faktay ka. Di mahibaw si Karen kung way mo sumbong bay ma. Abi na ko, di ka mo kuyog na ko sa pagpanghagad na ko ni mo nga mga unta din is gawas. Isalig lamang ko nimo. Kay gawas sa kauban tas trabaho. Buutan sad baya ka. Salamat, Kim, ha? Huy. Noon sa ka, uy. Nitutok ka man gud nako. Gigupahan lang ko ni mo. Taga di ang imong uyab, Kim. Wa man ko'y uyab gud. Ha? Pagtarong ba? Lagi. Naay nang uyab na ko sa una pero wato na ko pansin na kay nag-eskwela pa man ko ato. Oh, nga sa ato pa. May chance pa di ko nimo. Jun. Basing makaingon ka nga piskura kay ko, ha? Gusto na ko mahibaw ka, Kim, nga special ka para nako. Og nahibaw ko nga gugma na niya akong gibati nimo. Jun. May paglaong ka ko, Kim. Baka konserte ko kung maingon kong wa. Kung maingon kong wa ko'y gusto nimo. Gahan man sa ko nimo, Jun. Sa ato pa, kita na. Oh, Jun. Yes! Salamat kayo, Kim. Kim. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Bay, daghan na bang naibaw din hing uyab mo ni Kim? Ganun di, bay. So may problema, anak, nga. Ulitaw mo ko, og dagas, Kim. Eh, wag ka mahadlok.
Nga may bawo si Karen si mong gibuhat? Ngano mahadlok man ko bay? Ubuwagan ko ni Karen. Aw, napamot sa skim. Oh, bay Jun. Babe, Ah, babe. Nanawagli ka. asa di karon? Ah, dias sa trabahoan. Nga naman? Naibong man gud ko nga wa nakapakita na ko diri. Busy kay ko, baby. Daghan kayo mga customers. Gabi na ganda ko, muli. Mao ba? Ah, sige lang, babe. Anaulaw niya ka na ko kung may time ko. Sige babe. Amping. O sa man, manuroy ta o ako na kang ihatod sa inyo. Sa'yo pa man. Manuroy lang sa ta. Ah, sige. Ato bang may kay tauran taga helmet. Oh. Tinuod gid ay ang ako na sayran? Nga nakailaing gikabuangan? Babe? Babe? Day babe ay! Kinsa man ka? Anong gitang paros pa ni mo sa Chunchoy? Iya kong uyab, day. Ha? Mao di ay! Mao di wala ni magpakita ni akong tawhana kay nana din nagipuli na ako. Unsa? Halam, Mika, sorry kit kaayo. Wa ko mahibaw nga may uyab day ni si Chunchun. Wa kay sa, Mika. Kining amaw nga dako, may sadaan ini kay dili makontento ko sa. Sa iluwala ko, babe. Ayaw po kay babe na ko, kinaglagot ko ni mo. Sa iluwala ko ninyo. O saan magod? Parehas matamong gihigugma. Parehas nga gihigugma? Og nagtuo ka nga mapasaylo ti kasi mong gibuhat, ha? Wa ko mangandoy og lalaki nga daghan og naong maong magbuwag ta. Lukon ta ni mo eh. Oh, Buwag eh. Total. Di ba ba scheme? og nagtuo day ka. Hindi sa ko makigbuwag nimo. Ha? Makigbuwag sa ko nimo, Chun. Kay wa ko magkinahanglan og lalaki nga mangingilad, lalaki nga dili masaligan. Inuo ko. Parang kailan lang kilala ka. Mudsa kong gibuhat, nagdubli-dubli kong uyab, nahitabo. Wa na gid hinuod ko'y uyab. Ay, ila mo kong gibuhagan. Sa mga lalaki nga minaw karon, ayaw mo panundog na ko ha. Kung makauyab magani mo, focus gid mo sa inyong uyab. Ayaw na mo pangitaglain. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Minglanilla, Cebu. Tumatatampo nagdasangan nga Sandra. Sandra, unsa man to kung gisulti nimo? Seryoso gid ka nga manguyab ka nako? Nga gusto kang mahimo ko nimong girlfriend? Oo, lagi. Promise. Huwag ko magbinuang nimo. Kung sugton lang ko nimo, di gid ka magmahay. Anong nagduduha pa man ka? Huwag gid ko'y chance nimo, Sandra? Niingon bago di ay ko? Sige. Unsay, sige. Sige. Uyab na ta. Gisugot na ti ka. Tinuod ka? Dili ko makamaong mamakak, Tony. Yes! Yes! I love you, Sandra! Uy, hinayan ang tingog ni mo, uy. So, tinuod yun na itong tabi nga akong nadunggan. Nga uyab na mo anang Tony. Opa. Bugo! Pa. Sa kadaghan og tao diha. Si Tony ba yun? Ha, Sandra? O sa ka construction worker? Naunsa man din tao ka, oy, Sandra. Mura man hinuog kag bati og naw nga mahadlo ka man nga wa na mo punit nimo. Nga nagmantiner ka man lang anang Tony. Pa. Love ko ni Tony. Og love sad nako siya pa. Love? Sige. Gawasan ng love nga imong giingon. Unsa man kuno'y ikapasalig niya nimo? Ha? Mubasalig ba siya nga hatagan kiniyag nindot nga kinabuhi? Ha? O mahal, ako ipakita nimo nga kaya ti kang hatagan og nindot nga kinabuhi.
Lauman na nako mahal ha. Salig ko nimo. Nahibaw man ko ba nga mahitabo ra gyud unya na. Kay nahibaw ko kung unsa ka kakugihan o kung unsa ko nimo kamahal. O mahal, mahitabo ang tanan akong gipangandoy. Basta makapaabot ka. Mahal, unsa ka kung mag-live-in na lang ta? Pwede ra sad mahal. Pero nahibaw ba kang wakoy trabaho ron ha? Ako'y bahala nimo. Basta pinubri lang sa taron ha. Sige lang, puhon. Makabawi ra gyud unya ta. Mahal. Bisag unsa pa nakalisod ang kinabuhi nato. Basta kauban ka, waay problema. Noon sa kadiha, uy. Nagmugot manggod ka. Pila na katuig ang nilabay. Pero maura man gihapon among kahimtang, uy. Grabe sad ha. Di masagod ingon anak kalisod yung kahimtang good. Ay, o, lagi. Pero niingon manggod siya nga mahayahay ra gyud niya among kahimtang. Unya asa naman, be? Ako pa mo, no? Imo siyang istoryahan bahin ana. Pero unta day, imo sad siyang paaboton, uy. Dili ra ba na lalim ang gusto nimo mahitabo, ha? Nakita sa ba nimo kung unsa ka grabe ang paningkamot, diba? Oo, lagi. Pero, bahala siya, uy. Gusto ko makigistorya niya. Day, Sandra. Mahal, naningkamot ang bitaw ko. Oo, lagi. Nakita man na ako ba? Pero hangtod ka no sa amang ko magpaabot, Tony. Mahal, Kaysa tinuod lang, no? Wala ko mahibaw kung sakto ba akong desisyon nga nagpaabot ko nga matuman ang atong pangandoy. Di ka puy na ko sa kinabuhi nga igo-igo atong kwarta. pero mahal, wa man sa tika paggut mi, di ba? O lagi. Pero ako ni mo hatagi sa akong mga gusto. Oh. Sa ako si Papa. Ngayon gisugot pa mantika nga unsa na may trabaho ni mo. Sandra, Ikaw po'y na kong paabot, Tony. Dili na ko. unsay ibot mi pasabot ha? Unsay di na ka? Dili na ko gustong padayonon pa ni. Magbuwag na ta. Oh, Sandra! Maayo kay nakigbuwag ka atong tawhana. Huwag di balik ka din sa ato. Nausik akong pila katuig niya pa. So, mo patuo na gid ka na ko, ha? Kaya na ako'y ipaila-ila ni mo, nak. Anak sa kong kumpare. Pag-o din sa tong lugar. Maayong pagkabutang. O nagkagusto siya ni mo, nak. Kinsa man na pa? Romil akong pangan. Sandra. Naibaw ko. Pwede ka nga agdahon og date, Sandra? Nak, sugot tayo. Basin pa daig magkasinabot mo. Sige. Sige, Romel. Huwag problema. Salamat, ha? Gitreat, agad ko di mas mahalon nga restaurant ya. Imo pag yung kong gihato dinis bay. Sus, ikaw pa. Deserve na ni mo nga i-treat ka as princess. Huwag mo na akong ipatagamtam mo, Sandra. Romel. Kung natagan ako ni mo chance, di na ka kinahanglan nga magpaabot pa nga mahayaya ang imong kinabuhi. Dili sama sa mong ex nga pila ka tuig kang nagpaabot. Sorry ha. Gisultihan mo gud ko sa mong Yes. Hatagan ka og chance, Romel. So, girlfriend ka? Oo. Kita na. Ha? Kabagaw pa niyo nagkaila? Imo rin gisugot? Sa mga date pa lang gani, hayahay naman kay ko. Unsa na ka kung mabana na nako siya? Time pasa ha, time pasa. Mm. Kadiyot lang. Day, bagaw pa niyo mo gisugot. Unya, basta naman na, uy, naghiskot mo kagbana hinuon. Kay kung makigminyo siya, sugdan man ako dayon. Para kung unsay naa niya, ako na. Pero ang pangutana, love ba nimo? Dili na importante, day. Si Tony bitaw. Love man unta kayo nako. Pero unsa may nahitabo? Maong praktikalay na lang gini ako, day. Og nahibaw ko nga moabot agad ang panahon nga magminyo mi pohon.
Kagwapa gyud sa akong asawa, uy. Sus. Basta ha. Akong giingon nga sapatos ba? Oo, uy. Ulitan lang kita ka ato. Ako'y bahala. Pero sa pagkakaroon, Kanina ra gid nagsigigring imong cellphone. Tubaga sa kaha na. Iyon na. Samuk-samuk na. Pagmunsa na ko ha, para anak ni mo tanan akong oras o atensyon. Romel! Romel, gawas niya! Romel! Kasayo ba aron uy? Romel, gawas! Kung niya gusto gumpo kay Pagkat! Ay, Romel! Kinsa man ron? Asa si Romel? Uwasad ko kahibaw. Karon pa ko nakamatagod. O guwa na sad siya pagmata na ako. Nga naman, unsa pa ditoy ni mo sa kumbana? Oh, ikaw na yung asawa? Ha! Kaway swerte ni mo dahi. Ha? Nga naman? Daghan na kayo og nangita ng Romel. Kaya daghan na ginaganan nga utang. Unsa? O palihog lang. Sultiin ang bana ni mo. Nga tubangon bitanan. Kung dili, ikaw gid mo'y sumuko niya sa mga maningil niya. Kung darbi nagbaha niya, nga basta di siya magabayad, patay. Unsa? Kinuo ko. Pila naman kaadlaw nga wala muli si Romel. Sandra! Sultihin mig asa imong bana, oy! Ayaw magtago sa inyong mga utang, oy! Dili na kini maayo. Unyang gabi, mupauli ako sa amo. Oh. Hello pa. Ginoo ko, Sandra. Pauli na lang din sa ato kay delikado kay kanina. Ikaw ram na yung usa diha. Abi na kong naaras si Romel. Maulagi pa, uy. Pupuman siya mo uli pa. Usaon pag-uli nga, ibalhin naman na siya sa laing lugar. Og, gipatay siya dito. Unsa? Gaba na siguro nin ako pa. Sa ilo ako, nak. Dili ni mo sa pa. Ako tong choice nga. Nakigminyo ko niya. O karon mahadlok na ko musod og relasyon ba, uy. Mas maayo pag ako na lang gid may maning kamot. Og madayon, mangita kong trabaho. Paita gid isa kay jeep basta ingon arong orasa, uy. Daghang kay pasahero. Sandra? Oh, Tony? Uy, kumusta naman ka? Wala ko balita ni mo. Nia, this is Kinabuhi. Asa mo ka ba dong? Pauli na ka? Oo. Ay, pasakyan na lang ko ni mo, Pi. Ka-big time naman ko day ni mo. Natuma na yung taon ng akong pangandoy. Maayo hinoon. Pwede mo sakay na lang ko ni mo? Lisod kay isa kay ron good. Ay, pasensya na ka ha? Magkuha magkuko sa akong fiancé. Oh, fiancé? Oo, naibaw ko nga, di siya masuko, pero naibaw magod siya bahin ni mo. Kung di sa ko ganahan ba nga hatagan siya og rason nga masakitan siya. Mahal ka ayo ni mo, no? Sobra kayo. Kay wagid siya mubian ako sa walang-wala pa ko. Bong, excuse me na ha. Di ko gusto magpaabot siya dugay. Nice to see you again, Sandra. Oh. Hello, it's me. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. Wagid ko makatingog human nilakaw si Tony. Nagsago lang akong gibati. Nauwaw, nanghinayang, og nagmahay kayo kung anong kumakapaabot og musalig niya. Karon, sa akong nahibawaan, nanglarga na og laing nasod si Tony og ang iyang asawa. Samtang ako, nag-focus na lang sa trabaho. Kaya ang kuno nako, mahal gyapon nako si Tony. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pala siyang kaagi ka doon? Maukining usa ka lalaki nga taga Dumaguete City ang atong matatampo
nagdasagan nga John Paul. Tagay ta, mga Bart! Okay, tagay mo na! Oy. Gamay lang nga itong mainom, Bart John Paul. Uy. Gamay lang ni. Oh, gamay na lang din eh. Wanay problema eh. Mangita ta og paagi nga makapalitag mainom. Asam da mang dilihin siya. Ha? Chill lang mo, chill lang. Ako'y bahala. Oh, kita ka nang miyagi? Imo yan. Yan ba mo? Tiya! Tiya! Asa man ka? Ay, hato ko sa merkado, dong. Pamina ko, tiya. Kaluyan ka sa Diyos. Uy, kung sagot di ka sa'yo gud yung nagtagay din, he. Birthday mangguna ko ron, tiya. Uy, mao ba? Oo. Ay, happy birthday, Ay, dong. salamat, tiya. Unya, watay pang, wa ko'y binirthdihan, tiya. Ay, di oy. Ikaw pa. Kadiyot. Oh, ay kana lang sa ha. 200 lang sa kasaon. Patay laing kwarta din, he. Kinakain ni tiya, oy. Salamat kay tiya. Naway sa payan, dong. Ay, adto na ko. Happy birthday, ha? Sige, tiya. Salamat. Ayo. Grabe ha. Kuha mong gini mo, Bart. Nakabunod ba man ang imong yan? Ako na guna. Sa pa. Ha! Dali na. Palit ito og kuhan ko. Mainom na to. Yan na. Padahin tag inom. Ay, kalabat sa ko, oy. Oh, maayo kay nagmata ka na, do. Oh, ma. Maayo gani kay nakauli pa ka dinis ato gabi, eh. Ha? Ano? Nga naman di, ma? Mangano ka bitaw ron? Pwerte ni mong huboga nga nauli gabi, eh. Unya ang naghatod ni mo, hubog sad kaayo. Nasubraan mi inom, ma, eh. Unya, unsa man? Ha? Unsa man gyud ka? Dili na gyud ka mausab, dong? Magsige na lang gyud kag inom ka uban sa mong mga barkada? Ma, lingaw-lingaw raman ang amuha, oy. Kay inig kami niyo na kumapon. Huwag tang naman ang inom-inom. Uy, ikaw ha? Naara ba kay sa nako ha? Ha? Sa misana ko ni mo, ma. Nganong imo manggiingnan imong iyaan, be? Nga birthday nimo. Teknik raman to, ma, oy. Araw madungagan ang among ginom ba? Ay, Ginoo ko in town ni mo dong, John Paul. Pag-usab na in town, uy, kay tiguang ka na. Bart, sab na yun, Bart. Matay tagay ron? Pahuway sa tabar, loy. Kaya ako'y aloy ron. Kaya aloy. Agi lang. Ako'y bala. Ha? Nakadilhin siyam ko. Mo ba? O sige, inom ta. Kadita. Ako ang tawag ko ng atong mga barkada. Kalami ay niya itong kinabuhi, Bart. Ay, sige rin sa inom. Mara, pa'y mustag mayo, bay. Kaya kung maminyo na niya tapuhon, awan na gitay bisyo. Ang pangutan na. Aminyo ka tayo ni, ha? Ngawam tayo uyab. Mo na gusto na kong isulti ninyo, bay. Ha? Angon sa man, Bart yan? Kinahanglang makauyab na ta. Kay lisod kayo kung matiguang tanyawa tay pamilya. Di ba? Mausad. Sakto. Nya? Ma, pungutan na Anak ba kayo dyan? uyab. Ano dia? Pungutan na ba dyan? Kung namin kita ang babae ngayon mo pugayaban. Ha, kita ka? Oh, no. Ako pa. Gisa man, Bart? Si Joday. Oh, ni aligi kas amo, John Paul. Mamisita unta ko ni mo, Jod. Oh, John. Di lang ko mapaligoy-ligoy pa, ha? Nakagusto mo ko ni mo, good. May pag-asa ka ko ni mo, Jod. Oh, Ay. unsa imong giani sa amo? Mamisita ko sa imong igsuon, te. Nga sa ato pa banguyab kang Juday? O, te. Ayaw na lang nag-ipadayon imong tinguha sa akong manghod. Kay wa ko makauyo nimo para sa kong igsoon. Ate Claudia. Ay, sakto man sa bang igsuon ni Juday nga dili ka ipasugot dong. Ha? Kay wa kay plano sa imong kinabuhi. Sige man lang kag hubog-hubog. Ma. Kay ngano dili ba tinuod, ha? Ay. Mag-usab na ko, Maoy.
Di ako magkuyog-kuyog sa akong mga barkada. Kana, maunay buhata. Aron na'y musugot ni mong babae. Kung sabi dyan, di na ka mag-inom na mo. Pahuway sa ako, Bart. Sa man. Ganahan na ka nga mag-usap, Bart. Murag ana yun ba eh. Kay kung sige tag inom no. Wa tayo maayong kaugmao no eh. Wo, mura magdi ikaw, Bart. Mao gina, bag-o kita, mag-usab ta. Maong ka mo, pag-usab sad mo. Dangan na lang sige ninyo giinom eh. Pangita na mong trabaho. Kay gusto na ko nga mag-usab eh. Aron sugton kong juday. Dili gyud ka muhunong sa imong tinguha nako, Jan. Di gyud juday, hangtod nga imo kong sugton. Bisan pa man og way gusto ang akong magawa nimo. Mag-usab na ko day. Ako ipakita sa imong suon nga magbinuotan na gyud ko. Okay, sige. Hatagan ti ka og chance. Unsay buot nimong ipasabot? Sugton ti ka. Pero pag-usab na ha. Ayaw na pagkuyog-kuyog sa imong mga barkada. Ayaw na pag-inom-inom. Uy! Oo, Juday. Ako na isa mo. Nga, unsa man? Uyab na ta? O, Jan. Ako na kang gisugot. Yes! Salamat, Day! Nalipay ko's gipakita ni mong kausaban karon Jan. Ngawa ka na magkuyog-kuyog kauban sa imong mga barkada. Kinahanglan nga ako ning buhaton ma, kay lisod kaayo eh. Mutaas na nga akong edad niya. Wa ko'y pamilya. Sakto gid ka. Kay dong, wa gid kay maayong ugma uban sa imong mga barkada. Jan, maayo kay nakita ta. May isulti ka na ako, Day? Manangid unta ko nimo nga mularga kog bayawan. Ha? Magunsa man ka dito? Manarbaho ko dito, Jan. Mao ba? Ay, kung mao na, malayo na day ka na ako. Magtaw ka na ilang gud-tagod. Amping dito ha. Ikaw sad. Pag-amping din ha. Mauday nga guoge ng naong ni mo. Kaya nilarga day ang imong uyab. O lagi bay? Nya. Saman, inanta? Di na ko ba yun? Ako ipakita sa mga kaliwat ni Juday nga nag-usab na gito. Day, kumusta naman ka diha? Ha? Okay naman. Ikaw dong. Nia, mingaw kay ni mo. Parehas ta dyan. Gimingaw, nasad kay ko nimo. Kasi mangita kaglain di ha? Uy, dili gid na mahitabo, no? Kay love, kaayo ti ka dyan. Salamat, Day. Paabuton ko ang imong pagbalik. Naunsan man si Juday? Di man mo reply ko na akong chatan. Di sa kumutuo nga busy sa siyang trabaho eh. Anong ka ni siya? Lipay na kaya ako amigo da. Say lipay ba eh? Lipay mo ka kay nauli naman si Juday. Ha? Kasi nauli si Juday? Oh, wala ka may baw? Oh, nauli mo siya gapon. Usa? Oo, gahapon ko na uli. Gahapon ba di ka nauli? Pero, wag yun ka magpahibaw na ako. Dili naman kinahanglan magpahibaw pa ko nimo dyan. Huwag nga nung di man nga uyab man ta. Makigbuwag na ko nimo dyan. Juday? Kalimtin ako. Juday, unsa may hinungdan nga imo mo kong buwagan ha? Gisamukan ako sa tong relasyon, uy. Kaya wa ka magustuhi sa mong maguwang. Maong buwag na ta. Juday! Ha? Mularga ka sa bayawan? O ma, Uy, magunsa makuno ka dito dong. mangita akong trabaho dito ma. Ganahan sa ko nga, mubiyan ako din sa ato ma kay gusto ko nga malimot ko sa gibuhat ni Juday na ako. Ay, salamat yung taon kayo nakasoday kong trabaho din sa bayawan. Maayo nang malayo ko sa amo. Parang kamove on ako. Ay, pita. John Paul! Oh, uy. Ikaw si John Paul, dili ba? Oo, ako. Nganong nakailaman ka na ako? Nalimot na ka na ako. Si Ira ko, uy. Ira?
Nakalimot ko nimo da. Grabe ha. Igsoon bito ko ni Ate Juday ug Ate Claudia. Uyala. Ikaw din ay. Ako in town ni. Sorry ha, wag ko makaila dayon nimo da. Kay nausab ng guga. Nibusok ka o misamot ka kagawa pa. Oh, ate ka. Tinuod bitaw. Kagawa pa nimo. Ay, Kwan, asa man ka nagtrabaho din eh? Meron din hinga building. Oh, ba? Mag-istorya nga yung tag-usab ha. Inig-out nimo. Sige pa. Mao ba? Nagkauyab din mo ni Ate Juday? Oo ay, pero mao lagi. Gibuwagan sa niya tungod ni Ate Claudia ninyo. Saon man nga, palahubog, biya ko kay sa una. Mao di ay. Pero nag-usab na ko ay. Kay watay maani ana ang magsige tag inom-inom ay. Watay kayuhan ana. Magsige tag gubog-gubog. Mao gyud. Mawa ang imo kagwapong ana. Oh, Ira. Naunsam ko eh. Anong ni aman permis ako nahuna si Ira? Ay, nayabag naman ko eh. Ha? Uwa ka makatug og tarong gabi eh? O Ira? Nga naman. Mo tingali ning gitawag nila nga gugma. Oh. Bala nang masuko ka na ko ha. Ako lang gining salty nimo. I love you, Ira. John. Wa ni na ko tuyo ah. Kalit ra kayo ni nga, nibati ko nimo gugma. Okay ra ako kung nimo sugton. Ang importante nga, nahibaw ka, nga abti ka. Love sip ka na ako, John. Tinuod, Ira? Love sa ko nimo? Oh, John. Parehas ni mo. Nikalit ra sa nigturok. Ningawan ko ni mo kung dili ka na ako makita. Ira, salamat, Ira. I love you. I love you too, John. Mupauli ka sa ato? Oh, John. Dugay na sad kaayo ko nga wa makaulis ato, uy. Magdungan lang tagpauli. Aron to ipaibaw sa mga igsuon nga kita na. Oh, sige. Unsay uyab? Unsay uyab? Mauna, te. Uyab namin ni John Paul. Buwagin ang tawhana, ha? Oh. Hoy, bagagnaong. Palayo sa kong igsuon, ha? Ha? Ngigani mo, no? Abi kay gibuwagan ka man, Juday. Kininasang manghud ako ang imong biktimahon. Palayo sa kong igsuon! Mahal ako si Ira, te. Ug bisag unsa pa imong buhaton, di ko makigbuwag ni Ira. Ug mga sawa ko niya. Di ba giingan tanuan ka? Nga wa mi makagusto nimo kay palahubog ka dako. Nag-usab naman ko, te. Ha? Mauna, te. Uwa naman mag-inom si John. Uwa pa na ron, kay uyab pa man mo. Pero kung maminyo na mo, mubalik ang bisyo na tawhana. Og mahimo pa gani nga mag-adik-adik ni? Maong buwagi din tawhana, ha? Dili ko makimot, eh. Tungod kay mahal na ko si John. Mahal sana ko si Ira, te. Mao bisag unsa pa inyong buhaton. Dili ka makababag sa among duha ka gugma. Bisan pa man og dakong supak aguang ni Ira sa among relasyon, wa siya nahimo. Kay parehas mi ni Ira nga nagkahigugmaay. Ug sa pagkakaron, minyo nami may usa nami ka anak. Dinhi na lang kutob ug salamat sa taganing akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa na siyang kakikaroon? May kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang ito matatampo nagdasangan ka, Rio. Congrats, Brad Shelo o Jen. Nakasal rin taon mo. Kuman sa tanan yung nagyan. Salamat, Brad. Kamo, kanusa pa man inyong plano nga magpakasal ni Ali, Daan pagit lagi ko. Mao gina ipangutana ninyo. Siyempre, dugay na gugay mo. Pila na katuig mong manag-uyab niya hangtod karon. Murag, huwag yun ko'y nadunggan nga nagplano mo nga magpakasal mo. Nay, pangutan na sa Rio ay. Oh, Brad, nga mo ka diha? Ha? Naamod ko'y plano. Sige lang. Mahibaw ka na lagaw niya na ninyo. Oh, nga naman ka. Kalahom gud adto. Mahal. Nakoy pangutan na niyo ba?
Ansa man na? Andam na kang kung mapakasal ta? Sa tinuod lang, di pasad ko siguro kung andam na ba ko. Ikaw, mahal? Oo, umusap ko. Pero, unsa ka kung mag-ipon na sa ta? Pwede ra. Sige, mag-ipon lang sa Di mo magpakasal pero mag-ipon mo? Oo pa. May na sad na aron may bawaan na mo kung magkasinabot ba mi o dili kung mag-ipon na mi. Ay, nauunsad. Mas maayos ka mag-ipon mo. Ay, basin og magkaapon ako, ana. Layo pa sa kinas kamatuoran pa. Sa pagkakaroon, magtigom na sa gudmig maayo ni Ali. In fairness, ha? Sa duha kat itong panatipon, ubay-ubay na kitag napundar nga mga putang. Yes, mahal. Ug may gani kay magkasinabot ra kita. Baby na lang kay atong kuwang. Ganahan ka? I think ready na ko. Dugay-dugay na sad bayata. Ug sigurado ko nga ikaw na gid ang mamahimong amahan sa ako unyang mga anak. Sigurado naman sa kunin mo, Ali. Pero di pa kaandam. mahal ko. Siyempre, isip lalaki. Ako mong responsibilidad. Ug dili ko siguro kung makaya na ba akong budget. Kay buto na no? Basta ko, pagkagsweldo na ko. Mahal, ayaw pa ko nauna, ana. Magdinabangay mong good gihapon ta. Dili ta kapasagdan, bisan pa man umumabdos ko. Na ako'y nauna-unaan, mahal. Unsa man na? Ha? Plano ni mo nga magbuhi giro? Oo. Total, hilig mo sa iro si Ali. Brad, naibaw ta nga malipay si Ali kung magbuhi mo giro. Pero Brad, bata nga tao ang iyang gipangita. Sao nga, di pa mo ko andam. Ikaw? Sige, suway. Hala! Wow! Diin ka ani, mahal. Kag-cute ka ani nga, papi. Ito yung ginakong palit, mahal. Kaya nahibaw ko nga, malipay ka na. Thank you, mahal. Thank you. Yes, na nagitay baby. Sa pagkakaroon, siya una ang atong baby, ha? Atong suwayan kung kaya na ba natong mamahimong ginikanan? Ihatag na ko niya ang tanang pagmahal, mahal. Akong ambingan ang atong baby. Mimi, nakoy da nga treat para nimo. Uy. Sabap yan niya. Dera. Mahal. Di ba giingnan mantika nga ayaw siya hatagi og treat kung wa kay gisugo niya nga iyang gituman? Sagdi lang gud mahal. Karon na musad na. Si karon ra. Kapila na ko kakita nimo nga gibuhat na nimo. Paita sa nimo, uy. Di ba kay bawang mo disiplina? Kung dili ka gusto og anak, at least man lang unta, i-treat si Mimi nga tinuod atong anak. Ali. Kung sabay na tabo niyo ni Ali, nagkabantay ko nga kinasuroy na ko din sa inyo. Murag di siya magawas. O murag di sa lumagtingog. Sige, magudbig away pa. Ha? Gano'n man? Ambot ba pa? Mag-away Mimi tungod lang sa mga gagmay mga butang. Oy. Istoryahin na yung duha dong. Oo pa. Ini Domingo day off man na mo. Mag-istorya mi. Ambot lang bitaw, Rio. Wala sa ko makasabot na to. Unya. Ingon anay nang taperme? Dili na. Kay dili na ko, Rio. Unsa? Unsa dili na ka? Di na ko sigurado sa kong feelings, Rio. Mas may pagmagbuwag na lang ta. Kung mao ginay desisyon ni Ali, Brad, atagin lang sa siyang gusto. Brad. Ayos ang pugsa kay matoksik na unya ang inyong relasyon, ana, Brad. Bati kayo nga ikaw na lang usa ang gusto nga magpadayon ng inyong relasyon. Wa ko'y mahimo kundi nagit siya ganahan, Brad. Salamat kay girespeto ni mga akong desisyon. Magbahinay lang unya ta sa atong mga gamit. Unya si Mimi. Asam siya?
Arisiyan ako. O kung gusto ka makakita niya, ako lang yung siyang ihato din niya. Sige. Kung man ay mo gusto, Ali. Palabig inom mo eh. Sang... Sumayang dagan mainom para mumanhid ko, Brad. Sakit na kaya. Hindi na ako madawat. Iwa na ni Ali. Sugadugay na mo. Karoon na lang minagin ko na ni. Yes, tanaw ni mo. Kung sa kahinungdan nga ni Fade man ang iyang feelings din mo, ha? Ako ba iba? Di ko madawat, ani, Brad. O kung di mo madawat, Brad, i-fight na ni mo. I-fight siya. Kung saan ako man ako mag-fight, kung di lang yun siya. Ipakita niya nga love yun ni mo siya. Ay, surrender, Brad. Brad. Oh. Nialagi ka? Oo. Gimingaw ko ni Mimigod. Di ba naingon man ko nga pwede rati kang adtuon sa imong apartment o dadon ako si Mimi? Okay ra. Naamso ko ilakaw nga nadinis doon. Kumusta man ang atong baby? Haim mo siya. Dali. Sud. Maayo kay sigurado kag sorry sa ila. Oo. Si Mimi ra nga akong irason pero siya gyud ang ako tuyo. Permihan na, Brad. Ma-okay ra lagi mo, anak. Nanawag siya, Brad. Hello, Ali? Rio, magbaybaw lang ko ha. Pubalhin ko upay. O kung gusto kang makita ni mo si Mimi, ihatod ako sa inyo. Oh, di ko rin mo tultulan sa imong gipuyan. Para unsa man. Walang. Sige, Ali. Manawag lang niya ako nimo. Mabisi mas ako kay nakoy out of town sa kong trabaho for 3 months. Manawag ko nimo dayon kung mauli na ko. Kumustang out of town, Brad? Kapoy sa bro eh. Laay sa ganito. Laay, kayo man ditong inspirasyon. Manawag di ko ni Ali. Magpahibaw ko nga nauli na ko. Salamat sa pagdani, Mimi din ha. O, isa pa yan. Rio, gidala lang sa nako ang tanang mga gamit ni Mimi. Ha? Nga naman. Di na lang siya ni mo. Di na ako siya pwedeng dadun sa bahay. Ha? Uy, nga naman. Allergic sa iro nga akong fiancé. Fiancé? O, Rio. Kaslunon ako ug nag-ipon nami. Ali. Kasayakot. Nganong inguna naman kadali? Pag-ubakay mo, pero mapakasal na ka niya? Nag-iipon na yun mo? Oo. Kay bisag bag-o pa mi, iya day kong gihatagan og anak. Mantos ka? O, Rio. Ang mga butang nga wa ni mo buhata sa una, mao iyang gibuhat diri nako bisag bag-o pa mi. Wa na gid chance ali. Wa na, Rio. Kay dili na ti ka mahal. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Grabe gid ang akong pagmahay karon nga. Wa na si Ali nako. Nagtuo ko nga buha pa na ako siya balik. Pero wa na gid mi chance bisag gamay. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga Purok Alindahawa, Barangay Bago Don Salvador, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ruel. Ma, pa, mohang yun ko ninyo nga muskwila ko grade 11. Murag lisod man na, Ruel. Uy, kay nahibaw bitaw ka nga lisod ka ayo ta. Mauna daw. Unsar guring atong pangita, pagpangumarag yun. Tabang ilang ko ninyo nga makaskwila pa, ma. Kaya kung
Mahuman ako ning grade 12. Mangita mo niya kong trabaho. Amo palang sabutan ni mama ni mo, ha? Kung himo ka ba nga maka-eskwela nga wa patay kwarta. Una-huna aha kung mo eskwela ka, adto pa kag syudad, unya mangita pa tag imong kapuy-an. Ako pangutanong ng akong mga amigo pa, ma. Basin og may kaila sila nga barato rang binuwan. Kinanglan makaskwela gid ko, ma, pa. Ato lang kaabang dol sa mga abangan bay kay barato ra dito. Inood, bay Mervin? O lagi. Ingnas mama ug papa nimo. Aron door kay ta. Sige bay. Ay. Usa ba? Kung sunado gyud ka nga eskwela do? O, lagi pa. Sige. Usugot ko nga eskwela ka. Salamat pa. Pero kinahanglan nga maagwanta gyud ka sa kalisod, ha? E usaol pobre man ta. Sige na pa. Kayahon ako. Ang importante nga makaskwela ko. Yes! Grade 11 na kita bay. Lagi bay. O lipay kay ko bay kay nakaskwela gitahon ko. Maning kamot lang kita bay. Nga makahuman kita sa tawi eskwela. Erwil, may klase ron. Saan, kuy ka na mo? Asa man mo bayra din? Ang guna may katubhan. Aron nami ang bawo sa espilahan ba? Sige bay. Kuya ko ninyo. Ay, kapuya din yung maguna sa katubhan ay. Pero, agwantahon lang nako ni. Aron nako'y pangbaon sa eskwelahan. Kumusta man ka din, Ruel? Paigid ba? Sahay, wako'y tarong kaon kay wam ko'y kwarta. Muna akong giingon ni mo, nga lisod kayo kung may eskwela ka. Kay wako'y kasuporta ni mo. Kay kuwang ako kita. Sige lang pa. Mangita lang ko paagi din nga mabuhi ko. Gutom man ako eh. Saom na ko ini nga wam gid ko'y kwarta. Say, Erwil, sa magagugpa mo yung naon mo? Ano ba? Gutom kay gubay. Nya wako'y kwarta dre. Paresita ini ba yung kwarta? Bay, pwede mga yung piso nimo. Ako lang ipalit og tubig. Aron bawa ning akong kagutom. Yun sa? Timing kayo, di ko piso. Oh, muna yan. Salamat ba ya? Roel! Dong, Roel! Ay, tawag kayo ng gina ko. Nang? Dali ragod ka diyot. Nang? Permi kung makabantay ni mo nga kunting snacks na gani, dili ko ka mo snack. Saon, wa mo ko'y kwarta nang. Karon gani, gutom kay ko. Abi ni mo dong, naluoy ko kung nagtanaw ni mo. Unsa man, musugot ka nga mutabang-tabang ka nako dinhi sa kantin human sa klase ni mo. Ha? Akong ingnon ang tag-iya ining kantin nga patabangon ka nako dinhi. Walang kay sweldo pero libre kas kaon dinhi. Sige nang, musugot ko. Ang importante nga, malibre ko sa kaon. Hakotan ning duha ka sako nga basura dong. Ilabay ni sa gawas. Nang. Wawa ning akong gibuhat eh. Nagdago ning duha ka sako nga basura. Ikatawaan ko sa mga estudyante nga nahabilin din sa eskwelahan. Bahala na sila eh. Hindi na ako sila tagton. Ako na ning ilabay aron makapauli na ko. Bay Ruel, may kay niya na ka bay? Nga naman di bay? Niyan yung magudang tagian yung boarding house bay, nangita ni mo. Hala, basig maningil na to bay. Murag maugin na bay. Mubalik ko na to siya ugma bay. Maayo kay naabtante ka, Ruel. Ate? Gahapon regog ko nga nagsigig atang-atang nimo nga mauli kay maningil na ko sa abang ning imong gipuy-an.
Te, buhang yun ako ni mo, te. Sa sunod adlaw lang ko mo bayad. Wa pagi ko'y kwarta, te, oy. Wa pa mo gud mo aris papa. Pagkagamay ra gyud unta ng imong bayranan, oy. Pila ra gyud ng 200 ang buwan, pero naglisod pa gyud kag bayad. Pasensya na ka, te, ha. Wa pagi ko'y kwarta. Nahala, ani na lang. Ugma, Sabado man, wa man kay klase no, nako ipahakot nimo nga kawayan, aron maimpas ang tulo ka buwan nimo nga abangan. Sige, te. Kapoy na kay ko. Wa pagin mahuman ako ug hakot ang kawayan. Ato sulan ako ang kakapay aron maimpas ang akong abangan sa akong gipuy-an. Kalain sa kong lawas, eh. Hey, Ruel! Bay! Una lang mini mo, ha? Sige, bay. Uy, kung ka? Lain akong lawas, bay. Kainit ko ni mo, good. Hilantan ka? Oo, lagi, bay. Uy, delikado ni da. Pero may makatiman ni mo din, eh. Aka dito, mangita kong tao ba nga makakuha ni Papa ni mo. Ipakuha ti ka din, eh. Higop og maayo aning utan aron maulian ka. Nya inig human, inom og tambal. Salamat, ba. May gadi kay naaday nakapahibaw na kung gihilantan ka. Nga na. Dalin ta kong kuha ni mo dito. Naunsa man di ay kadung nga gihilantan man ka, ha? Sa sobra tingalin akong kahago, ma. Pa. Maong naingon ini ko. Maubin na akong giingon ni buha. Nga pait kining atong kahimta. Nga eskwela ka uya kuwang tas kwarta. Kung muundang lang ka kasi pag-eskwela daw. O tabangan na kunin mo din sa bukid. Dili pa. Bisag unsay mahitabo. Mupadayon ko sa kong pag-eskwela. Ruel. Buhay kong minsan lang direksyon. Usahay, may na kayong isurrender. Tungod sa kapait o kalisod nga ako nahiaguman. Pero sa gihapon, pabilin kong ligon. Kung maabot na ko ang akong mga pangandoy. Sa pagkakaroon, padayon niya pag-eskwela. O kinsa ritong ganahan maging friend sa FB, mao ni ang akong account, Roel Almares Estemar. Dinhin lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Tagum, Davao City. Ang ito matatampo, nagdasingan nga Ryle. Re, kanyar pa kasi tutok ray. Ulan na na. Ha? Sagutan na ako. Siyal usa. Sige. Hi. Hi! I'm Gianna. Ikaw? Ryle. Nice to meet you, Ryle. To meet you too. Can I have your number? Sure. Iyan mo na kong gisugot? Oh, Ryle. Yes. Thank you, Gianna. Thank you kayo. Isaada ko nimo. Dili ka magmahis mong pagsugot na ko. Nakauyab na gid ka ba, eh? Finally! Unya, kanusapam sa na nato mamit natong bayana, ha? Pohon bay. Oo. Sa pagkakaroon, busy palagid kayo si Gianna. Sige lang. Pohon bay. Magsabot lang yata ninyo kung kanusa. Nagani kay, dili ka busy ron. Nakaigayon ka sa pagkikita na ko. Mao lagi. Nagtusal bitaw ko nga mabisi mi pero dili man di ay. Pwede ko mahibaw kung unsay mong work? Ha? Kuan. Excuse na ha. Tubagon sa nako. Importante lang. Sige lang. Nganong giga ni Gianna? Every time mangutan ako niyang kung sa iyong trabaho, mura mo siya maglikay na ko. Okay. Sige, bye.
Ryle. Ryle, I'm sorry. I have to go na. Ha? Nga naman? Na ako importanteng meeting with one of our clients, good? Abi na ko dili ra mo busy today. Mosad lagi akong pagtuo. Pero bago lang ginanawagan akong boss. Magkinahanglan ko nun sila sa akong presensya kay dako kuno ni nga kliyente. Mao ba? Unsa magkaoras mo man? Wa pasad ko mahibaw. Pero sige lang. Mo-text ako nimo, okay? Okay, sige. Maudi ay. Maudi yung nakikita ka na ako. Kay biyaan de kang Gianna de ay. Mao lagi? Oo niya, asam tani. Tagay ta? Tara. Mangita tag lugar. Imo, tagay. Lipong ko da. Bay. Awa na bay. Ha? Gana ba? Naglingkod sa unahan. Ayan ang usa. Kanang guwapa ba? No? Guwapa no? Ha? Uy, parehar ba silag na ni Gianna? Unsa bay? Dali bay, ila-ilaho na to. Ako si Venice. Ako ba si Ryle? Okay na ba nga makig-amiga ko nimo? Waray mo sa ko? Wala man. Maayoy noon. O niya, asa man ta iniinig human din eh. Ha? Nakatubong ko. Unsa naman ang rasa? Shit! Kadagamdag miss calls ni Diana. Pagdali ko. Asa naman ka? Venice, sorry pa daw, kinanglan ako mo ito. Gipangita na. Gani na lagi na siya nagsip. Lamig manggod kaayo ang imong katog. Venice. Ayaw ka pala ka, Ryle. Isipon ko raning gabi una nga way nahitapo nato. Pero in case ganahan kang maglipay, pwede na ko nimong tawagan. Okay? Venice. Nahibaw kong nang luod ka na ako, maong waka mo tubag sa akong mga tawag gabi eh. Maong ni tuyo gid ako nga girentahan ning condo for one night aron makaspend tag quality time together. Og malutoan di ka sa akong specialty. Thank you, Gianna. Basta para ni mo, Ryle. Buhaton kin ako ang tanan. Andam kong i-give up ang tanan para ni mo. Gianna. Sige na. Let's eat. Sa ato pa, kay imo manggiko ang number natong Venice. Buti pa sabot nga, mausban ba gida ito? Ambot lang. Ambot lang. Murag sa akong tanaw, no? Murag nagpangita pamangkabay? Sa tinuod ng bay, nag-iibogan ko. Kung lawas nung kalipay ra ba ni o doon na nagid ko yung na-feel niya. By Ryle? Kapil na tamahita po. Unsa maning ato? Venice. Sa tinuod lang, Ryle. Una, nagluupay ako nga last ning akong gipati diyan nimo. Pero sa kadugayan mo, murag lahi naman. Murag udot ka nagkit ko nimo. Sa tinuod lang, Venice. Ingunan na sila ang gipati na ko. Kun mo na, unsa may buhaton nimo si mong iba? Mangita lang akong timing. Makibuha ko niya. Kun mo na, nalipay ko si mong desisyon, Ryle. Pwede ko yugad ko nimo. Asa man? Birthday mo sa kong barkada sa Sabado. Gusto ko nga ipaila-ila ta kanila. Kuyog ta ha. Sige ba? Mao din ni si Ryle, akong uyab. Hi. Hello. Mga classmates na ako sila, Ryle. At the same time, mga barkada na sad. Sa gusto niyo imnon, kay magpalit na ko para dito na ta ba? Magkaon. Ikaw lang pagbuot, uy. Imo ba yung birthday? Sige. Imo na sad girl. Milagro kay wa magsamok og panawag imong apti. Makasamok pa ka siya nga gi-off man ako akong cellphone. Mao di ay. Mao di ka eh. Suko ito ni Morwan. Naragay ate, babe? Yes, babe. Bilis! Imong ate! Nagyapos ka! Lagot kini mo! Unsa man? Mupauli ka? O ako ning iyabo ning tanan ninyong gipang-inom karon? Gianna? Ryle? Wait. Kaila mo? Siya nga akong uyap, Venice.
Siya di ay. Sa ato pa, nigamit sa kaglaing pangan aron dili mailhan ang tinud-anay nimong pagkatao. Ang tinuod nimong baho. Di ba, Ate Malin? Venice. Kadayot. Dili Gianna ang imong pangan. Malin ang tinuod niyang pangan. Siya ako magkuwang Ryle. Og dili Gianna. Ako mo'y nagbuhi nimo. Ako mo'y nagpakaon nimo busa wa kay katungod nga tubagon kog ingon ana. Og kinsa man nagsugod mong buhion ko nimo? Nagtugang gikalipay nako ang kwarta gipaktaon nimo nako nga gikan sa law ay nga binuhatan. Bisag unsaon pa ko nimo gos aron mo mauli sa ato dili ko mo uban nimo. Karon nga nahibaw na ka sa kong tinuod ka pagkatao. Makabiya ka na. Pero Gianna, ano man? Ngano? Nagtuo kang sayon para na ako sa pasahan og laing mga lalaki aron lang makakwarta. Taas kong pangandoy sa kinabuhi, Ryle. Pero sa'yo nga gikuha na mo ang ako mama ug papa. Bata pa ko sa diyang nawaha sila na mo. Elementary pa ko atong panahon na. O di si Miss mag-grade 1 pa. Gianna, Malin. Bisag usa dali akong sudlan nga trabaho sa una. Aron lagit mabuhi. Huwag bisan usa mong mga iyaan nga gusto mong buhi na mo. Maong kinahanglan ka maning kamot ko para sa kong manghod. Nisuway kong pangitagtarong trabaho. Pero kung angon na kayo, ilabi na pagtungtong ni Escolejo. Maong bahalag bisag ako manaot. Kay mo'y gusto na ko nga bisag wa man matuman ako pagantoy. At least bisag ko manghod na lang makahuman siya. Nahibaw ko na ko sa iyo pero buhat din ako tugod og arag diya. Para sa iyang kaugmaon. Pero ambot ba? Gusto naman nun ako batiun o kalipay nga tinuday. Pero ako mahibaw ko ng permi maning inaw sa Ginoo na ako. Di mo raot ako nakafeel og naani nga kalipay. Pero ako magdahom nga na sa nagpaluyong kasakit ay. Kung malipayon mo sa kubanghod, musuporta ko ninyo. Untayin mo siyang pagkaon. Huwag dili ni binuangan sama sa pagbinuang na ako, Ryle. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Sa tinuod lang, grabe ang akong pagmahay. Pati, ang kumahibaw sa tanan. Mas nakafeel ko og kaluoy ni Malin kaysa ni Venice nga iyang manghod. Ang ending, way bisan usa nila nga akong kipili o gikat gid na akong connection nila. Kay feeling ako mo'y nakapasamot sa sitwasyon nila mo nagsuon. Dini na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga kababagdos Lapu-Lapu City, Cebu. Ang ito matatampo nagdasingan niya Yani. Good morning, sir. Ano sa order nato, sir? As usual, cookies and cream. Okay, sir. Maura? O ikaw sad. Ha? Pwede na ko makuha imong name o Facebook, miss? Ay! So, imong gihata? Siyempre, uy. Crush ba na ko siya? Ay, mabuang yung kuday ay. Gwapo kay siya. Unya, humot pagkit kaayo. Oh, Kyle. Hoy, kalma diha, no? Kaya ka na ba mga gwapo, no? Mga chicks boy biya kayo na. Oh, kung ako yung mauyab niya. Diligid sa magbinuang nako kay na. Diligid siya magmahay ba? Bisag unsa pa siya kagwapo, dili ra ba sad gyud kumugukod ilabi na sa mga cheater. Charot! So sa ato pa, kung manguyab siya nimo, sugto nimo? Kada kon manguyab. Sa tinood lang niya ni, nakagusto kay ko nimo. Lahi gyud ka sa umang babae nga ako nakaila. Strong kay ka, og independent pag kay ka. So?
So, gusto ti kang may mong girlfriend. Pero, wa ko magdali ha. Di ko gusto nga ma-pressure ka. O sige. Ako una-unaon, Kyle. Di pagid ka? Ang na magmutando dayon ko. Pero sige lang. Sugto na magidako siya ba? O ka na mahitabo inig weekend na. Kay mag-inom sila sa iyang mga barkada. Surprisaon ako siya og adto na ko siya sugton. Go, Day! Good luck! Yan ako tungod sa ilang gate. Pero wa pa siya makakita na ako. Ako may mo surprise niya pero ano gikulbaan? Wa lagi ko uyab lagi. Palingaw na ko nang ako agon. Kana ding kuyog ni mo pero. Nandingan lang yan. Maom na kanunay nilang isli sa imong mga barkada nga kanang babayhan na kuyog ni mo. Ay kung yun nga nga di mo uyab. Di na ako uyab. Wa ko'y planong manguyab niya pa Mao ba, Kyle? Ba? Wa kay planong manguyab. Hayop ka. Mao ba? Mao ni nahitabo? O, day. Animal siya. Abi kay wa mo ko siyang atubangan. Makada siya ekstorya. Murag siya giluod na ako. Unya ko na siya sa ko atubangan. Sweet pa kay siya. Unya, unsa naman ay plano nimo? Dili na ako gusto makakita pa niya, day. Mangita kong trabaho sa Cebu City. Ug ato lang una ko payo dito. Bahala siya. Yani. Bahala ka diha. Naibaw na ko kung si baho ni mo. Huwag din ako gusto makakita pa ni mo. Mag-focus na lang ko sa akong trabaho din ni Cebu City. Dili raman unta kaayo ka tantong layo diri sa ato. Uli sa panagsaoy. Gimingaw na ba yamin nimo? Nabisi lang ko sa trabaho, ma. O nagdingkosyo naman sa gugog gamay nga kapihan. Maunay nga sa pag-reply na mo, dugay kaayo. Nagpariha naman ang mus imong kuya. Tagsara kaayo mauli gikan sila ing nasod. Kung dili pagkaslunon, gyud mo pa uli. Sige lang, ma. Mo uli naman unya ko diha ini kasal ni kuya kay gusto sad na ako nga usa sa i-serve sa mga bisita ang akong baligya nga kape. Uy, pauli diri sa dili pa ang kasal. Kay usa ka sa bridesmaid. Sukdan kas gown nga isulob nimo ikasal puhon. Sige ma. Mo pauli ko. Okay, kompleto na ang bridesmaid o groomsman. Ang best man, mao na laywa pa. Hi guys! Sorry ha, na-late ko. Oh, Kyle? Unsa ni? Ayaw kong ina nga ikaw may best man sa kong kuya. Imong kuya si Julius? Ha, ay kabala ka. Dili ma-disappoint imong kuya nako. Nga ako'y gikuha niya nga best man niya. Kay di na ko talikdan imong kuya oy. Di pareha sa uban diha nga talikdan lang kag kalit ba. Ug murag buwa nga nawa deg kalit. Syempre. Kisa may gustong magpabilin anang tao nga way planong manguyab nako. Nga lingaw-lingaw ra iya, di ba? 5 na magkatuig labay oy, pero wa magyapon ka mausap. Labaw na ka. Oh. Pasalamat ka nga pinangga na ko akong maguwang kay kung dili pa. Kung nahibaw pa lang yung kong naaka mo atras ko eh. Dili ko gusto makakita si mong dagway. Ay sus, babalaka man ka. Ayaw nagtagda. Si Joel mo entertain na ay. Ay ma. Wasag yung ko makasabot nga nung gihimo pag ginang usas groomsman si Joel. O siya pa giparis na ako ninyos entourage pag yun. Ikaw masan mo ibagay ka ayunak. Kiligon kong nga magtanaw ninyong duha. Hey, labi na nga nitong anas Joel nga nakagusto siya ni Munak. Ay, mo nga ingnon tagyod kayani. Si Joel mao'y pilia. Digit di kaundangan kung dili na ni mo sugton si Joel. Kapoy, biani eh. Makawas ka na. Si Joel, klaro kayo nga nangita nagpaagi nga masolo ko. Sige lang, pangagtag pa ni hapon naman may practice o para cotillion dance. Oh, naunsa man ang dagway nimo? Ay, pagbuot. Ako na gani nagbinuutan nga maduol nimo. Ingnon pa ko nimo ana. Paghilom, be. Dili ka komportable sa Paris, no? Nanguyab na nimo? Waman. Pero nakagusto nimo. Lalaki ko, makaila ko eh. Paghilom na kay paduong na siya din eh. Bakit ni mo eh. Tawa ka diha. Yan.
Mabalik kong tubig. Basing ka na ka. Bay, pero nga diskarte ay. Eh, sultihan talaga tinuod, no? Nanguyab sa ko niya ni. So ikaw, maniw lagi mo. Pero way maglagot kung ako'y sugto na. Oh, mo ba? Sige bay. May the best man win. Uy, Kyle! Nabuang na ka? Ano ko itong gingnan man ni mo si Ato? Para naa siya limitasyon sa iyang mga lihok. Gaya ka bala ka. Kung makita na ko nga maduol siya nimo, kuhaon ta rin ka. O ikaw sad, pagpakaroon ingnon na lang sa nga nakagusto kanuhay ka na ako. Para di sa kumauwawan ba? O para maundang na sana siya. Ha? Unsa man? Game? Oh, game? Mao ba? Nagpa-as if ka nga nakagusto na sa kagsugod ni Kyle? Oo, day. O gabi ni mo, effective siya. Kay medyo ni distansya nagitaon si Joel na ako. Hoy, basig asa na napadong ha? Basig makagusto kag tinuod niya. Day. Ugma na gid ang kasal ni Kuya. Ay, naunsa man ko. Nganong mura makog nagkuol? Oh. Si Kyle na sa nisod sa kong una-una. Dili ba ka tungod kay nahibaw ko nga human sa kasal. Nahibaw kong dili na ko makakita og dili na ako siya makauban. Nayabag na po kaya ni. May pagmatog ka. Ako na lang ni Imnan ugma sa resepsyon ng problema hawi. Congrats, Kuya! Ima! Daon sa gutaod kaya ni. Uy, kasayo ba ni mong nahubog, day? Gusto na akong mag-enjoy sa special nga adlaw sa akong maguwang ma. Diba? Ako na'y bahala ni Yani. Ako na'y bahala ni Yani. Nakainom na sa ka, Kyle. Ha? Di mayo nga pareha mong nakainom. Ako, ang makainom. Maong, ako mo imo. Way laing mo hatod sa akong uyab. Ako ra. Mau ba? Kamu na, day? Oo, kami na. Maong ayaw na pagsigid dul-duol niya ni. Sige. Congrats. Piyawa ni mo, no? Maiyag ka na sa? Maiyag ka mo palaom na ako. Ngayon anak makakail. Ganun mo ramang ko di mo palaomon permi nga nakagusto ka na ko pero ang tinuod wa di ay. Yani, hubog ra ka. Og ikaw mahinungdan nga hubog ko. Oh. Naglagot ko, Kyle. Naglagot ko nga nagipasagda na ako kung kaugalingon nga ma-in love og balik nimo. Nga nahibaw man unta ko masakitan ako. Dili na tika pa sakitan. Kay love man gyud tika sukad pa sa sinugdanan hantod karon. Nasakitan ko sa imong gibuhat. Oh, pero dili ko ti pasabot nga nawa ang akong love nimo. Gunta, musugot ka nga magbalik na ta, Yani. Kaya di na ko gustong mawa ka pa pagbalik na. Ay, pagdagag storya eh. I love you too, Kyle. Dili man maayo ang sinugdanan sa mong love story ni Kyle, pero at least, hindot ang among ending. Love giday namo ang usag-usa sukad pa sa sinugdanan. Sayop lang nga ni palayo ko. Ug karon, bisag unsay problema namo, amo na dayon ning istoryahan. Ini na lang kutob og salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang kataman tatampo nagdasangan nga Alfred. Nagkalawam gud mo anang imong uyab nga batanon ba no? Lagi bay. Wagan ko magdahom. Pilip sa kuya beda. Ikaw rin lalaki nga nangabit pero nagwanta. Limang ka. Pagsara kayo mo magkita kay lian gud mo. Lagi bay. Ambot pa sa bay. Wa man sugyugo magdahom ani. Lahir sa tirada beda. OFW man. Unsa? Di na ka mo largag balik. Idig pauli ni mo dito sa Pinas. Oo, gang. Gusto ko nga na lang ko manarabaho. Maayo hinuon gang. Gimingaw na kayo ko ni mo, gang.
Gang, mag-ipon na lang ta diha, be. Gang, ay kung pag-joke kung yun ana. Naakay ba na? Nasa kuy asawa, niya, naasad tayong mga anak. May plano kong buwagan ako kung bana, gang. Unsa? Seryoso ka? Oo. Tanaw ni mo. Dili pa rin ko seryoso ni mo. Sanya? Sa, sure, oy. Kalibig mo rin magkaingon ba yan nga? Pabungkag yung pamilya na. Aron, andam ka? Dili isa na ako ma-imagine ba eh. Oo, love na ko si Sanya, pero urag dili na ko kayang bubiya sa akong pamilya. Bay Alfred. Unsa, Joey? Niresign kasi mo trabahoan? Oo pa. Uy, nga naman. Mga-apply ko lang kumpanya pa. Dako og offer ba? Pait kitong last na kong trabaho eh. Pila na ko katuig, pero way uminto. Mao ba? O niya, nagkakita na kaglain. Nga na ko yung panghatagan ako resume na ko pa. Watan akong tawag. Maayo hinoon. Ay, saon na lang. Sige lang anak. Basid pa dahil niya ng imong balikin ng... Alfred! Na ay nagsikik panawag sa imong cellphone, oh. Number naman ni. Mau ba? Ayaw tubaga ha? Hello? Insan eh? Gang, ako ni, si Sania. Niya karon sa airport. Kuha ako din hibi. Unsa? Gang, giming okay ko ni mo. Gang. Ayaw din eh. Kita nga na ay makakita na to. Ni mo tingali. Pero naku, oy, makailan ako din sa Cebu kay taga Dumaguete man ko. Nya, asam ka mo diretso? Katultol ka ni nga address, gang. Anak ko di adapita mga bang. O nya, unsa man. Okay na ka din eh. Kaya mo pa uli na ko sa amo, ha? Ha? Biyaan di ko ni mo din eh. Ani lang po. Sanya, hindi pwede. Uy, nagpaabot na ko si Lorna nga akong asawa. Okay, fine. Pero next time, kinahanglan nga imo na ng bahinon imong oras og tarong ha. Para na ako og sa imong asawa. Sanya? Mura naman hinukog na bala ka, bay. Lakas ganay ko niyo, bay? Unsa ka kun... Buwagan na lang ka na ko Sanya, bay. Puta na, ako masugot pa. Bay. Dili ko musugot. Sanya? Alfred, daghan ako plano para nato. Dili ko musugot kay imo ni buhaton ako. Sanya, minyo na ko. Mas makakita pagka mas bagay ni mo nga parehas ni mong edad. Pero nadutlan ako nimo, Alfred. Mong dili ko musugot nga mobiya ka na ako. Nga makigbuwag ka na ako. Sa? Nakigbuwag ka o yan isang sugot? Oo, bay. Pero bahala siya eh. Wanam kay ko magig-communicate niya. Kay nadlok lagi ko. Likado kang Sanya, bila. Likado kang mangamong na mo. Kaya siya manggod, wala siya kahadlok ka, ubiya siyang pamilya, sampai ikaw, magkamakahay mo nga, abungkag yung pamilya. Maulagi bay? Ma, pa. Mga nihirap ako mga kaumang trabaho sa ato. Okay ra ninyo? Kanus aman? Karong Sabado, ma. Maglingaw-lingaw lang gud mi. Nahala sige daw. Wara man may kaso ni mama ni mo. Salamat pa, ma. Ma, pa. Niyan na sila. Nana ko na sila, Lorna. Dali na. Sige. Kadiyot. Sanya? Alfred? Kaila mos kauban ni Joey, Alfred? Kaila mo pa? Kagamay ra gid sa kalibutan, Alfred, no? See? Sa tanto ni mong likay-likay nako. Giabot pa gihapon ta. Sanya? Unsa ni? Dili ba niingon ko nimo nga gusto kong anhin na lang mangitag trabaho? Without knowing, nga? Magkauban din mis imong anak. Sanya? Time pa sa ragod. Pasab na ragod ko. Unsa ni? Kabit ko si imong bana. Human ko niya pahimusli, kalit lang siya nga nawa magparamdam nako. Unsa? Day, tuyuan ko.
Sanya, mahimo ba? Pahawa na din sa amo? Oo, ano mo pahawa man ko? Nga gi-invite man mis imong anak din sa inyo. Karon, dili na ka-invited. Ayog palabig pabaga si mong nangoy. Mong gawas na! Joey! Day pasilo ako. Nagbahay na ko. Asa ba kong dapitan nagkuwang ni mo, Alfred? Inatiman man unta ti ka. Naibaw ko, day. Sorry. Day pasaylo ako. Dili na ni mausap. Please. Atagi kong laing higayon. Kung kanus apa nga niabot ang atong edad og ingon ini. Diha ka pa nakahuna-huna og binuang? Ha? Og sa mas bata pa gyud nga parehas rag edad sa imong anak? Nahibaw kong sayop kolor na. Kay ko. Mapasaylo pa ba ko ni mo? Asawa ko ni mo, Alfred. Bisan tuod og sakit ang imong gibuhat din nako pero mahal ti ka. Kung mas dako pa ang akong gugma ni kaysa sa imong pagpakasa. Oh, salamat ay. Salamat. Basta isaad lang yun ako. Nga dili na yun mausap pa. Uday, isaad ako. Salamat kayo, Day Luna. Mahal kayo, tika. Pasalamat yun kong natagan kong laing higayon sa mong asawa. E dili yun ako ma-imagine nga mabungkag ang akong pamilya tungod sa akong pagpakasa. Dinhin na lang kutob o daghang salamat. RL. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Malita, Davao Occidental. Ito matatampo, nagdasangan nga Jerome. Jerome. Ay bangon na, oy, kabuntag na, oy, naunsa man ka, basig malitas imong eskwela. Ang imong igsuon na ligo na, bangon na. Ma, bangon ko, ma. Tuyan to kaya sa. Layo kaya itong eskwelahan. Lagi dong. Sige lang, nagwanta lang ta. Ato kayo si mama o papa ko ya, nga balhin tagpuyo. Asam sa tapuyo? Kanandol eskwelahan po. Sige, ako niyang inon si mama ug papa. Nagplano mis mama nimo, ana Jerome. Tinuod pa? Lagi. Nagplano mis mama nimo nga mamalhin tagpuyo kanang dol og eskwelahan. Mayo inon pa. Kay layo gid kay mong eskwelahan oy. Duhagod ka oras ang among lakton usami kabot sa eskwelahan. Sige lang, basing inig high school nimo pohon, makabalhin na taog puyo kanang dool-dool sa eskwelahan. Indot unta kung makabalhin taog puyo kuya sa. Aron itakapuyog lakaw pa. Lagi dong. Ya. Nakay kwarta diha. Wa dugoy. Wa mo kuwatagi kwarta ni mama kay wa man siya kwarta. Unsaon ni mong kwarta dong Angelo? Gutom ko kuya oy. Magdali lang ta oy. Kay adto lang ta mga akong sa ato. Naunsam ka dong. Yuno man ka. Gutom na kay ko kuya oy. Ha? Kadiyot sa. Asam ka kuya? Nailubing at tagakay. Ako nang dagdakan og bato dong aron atong makaon. Sige, gi kuya. Nya, okay na ka? Okay na ko kuya. Wala ko gutom ma. Mayo inon. Tana, mamauli yata. Kaluoy gud in taon ninyo nga nangaon lang mo anang tagak nga lubi. Oo ma. Kay guto nam kay si Dong Angelo gud. Ay, pastilan kaluoy ba yung taon ninyo, uy. Pasensya na gid kay mo mga anak, ha. Wa tagid mo mahatagi og baon. Unsaon wa magikoy kwarta. Sige lang ma. Antos lang tayo ni kay
Pobre man ta. Paningkamot lagi, Jerome, ha, nga mahuman kag eskwela. Aron mahawas ta sa kalisod. Oo, ma. Paningkamot yun ko nga mahuman sa akong pagskwela. Ma, pa. Ni-graduate naman gid ko sa elementary. Makaskwela ba ko high school? Si Papa lang ni mo ang pangutan, Adong. Oo, maka-eskwela ka, anak. Maningkamot ko. Salamat pa. Panganda minuon mo. Nga naman ba? Mamalindag puyo ka ng duol sa eskwelahan. Aron, di na mo mahago sa inyong pag-eskwela. Salamat pa. Salamat itawon nga nakaskwela lagi ko high school. Maningkamot yun ko. Nga mahuman kong eskwela. Jerome? Ma? Sabado man ron, nak. Tabangin nung kog lababi. Sige, ma. Ma, daghan lang kita gilaban. Nya, di pa gini. Atuwa ang mga bulingon. Kinsam din yung mga gilaban na to, ma. Sa ato ng mga silingan, Dong, nanawat kog labada para makaabag-abag ko ni Papa ni mo. Oh, mao ba, ma? Maong ikaw, paningkamot gyud og human sa eskwela, ha? Aron dili ka magkalisod-lisod sa imong ugma. Oo, ma. Congratulations, anak! Congrats, Dong! Sa katapusan, nahubad ka na gis high school. Oo. Salamat inyo, ma. Pa. Ha? Mutig ag exam? Oo, pa. Para sa unsa ba nag-apilan nimong exam, Dong? Aron, malibre ko sa kong pagskwela sa college, ma. Oy, muskwela gyud kag college do? Oo, pa. Aron kung may nindot taon niya kong trabaho, makatabang ko ninyo. Sige do. Paningkamot nga maabot nimong imong pangandoy. Ginoo ko. Tabagin na gudintang ko nga makapasar ko sa exam nun. Aron, maka-eskwela ko sa college. Ha? Nakapasar ka sa exam? Oo, ma. Nakulian gidintang ko, ma. O niya, unsa may plano ni mo ron, ha? Muadto ko sa Davao City. Oh, mag-unsa man ka dito? Muadto ko sa kong iyaan pa. Muhangyo ko niya nga muabot ko sa ila kay mangita kong trabaho og muskwela ko ug maadlaw. Ay, wa na'y problema nako, Dong. Mahimo ka na gid nga moabot din sa amo. Salamat, tiya. Unsa man day plano ni mo ron? Mangita una ko trabaho, tiya. Kay inig-abli sa klase, muskwela ko. Nahala, sige. Ikaw ang mahibaw din, Jerome. Salamat itahon nga nakasuday kong trabaho isip call center agent. Inagsildo na ko. Magpadaday ko sa amo. Maayo hinuundong kay nakasuda yun kag trabaho. Nalipay sa bita ko, tiya. Nga nakakita na kong trabaho. Aron makatabang ko nilang mama o papa. O sa may plano ni mo ron nga ting-abli naman sa klase, Dong. Muskwela ko college, tiya. Kay libre rin ko tuition. Unya, makaya ka na ni mo, Dong? Nga mo trabaho ka o niya miskwela pagid ka? Ako lang paningkamutan, tiya. Salamat itahon. Kay naka-eskwela lagi ko college. Maningkamot yun ko. Nga mahuman ko sa kong pag-eskwela. Kumusta naman ka, Dong, Jerome? Okay naman, tiya. Ayaw kumpiyansa, ha? Kay dili lalim ng imong gibuhat nga muskwela kag maadlaw o niya. Mutrabaho pag yung ka magabi, eh. Kapoy sa kong lawas, ay. Ay, tingbawi manuntan ako ron kay okay trabaho. Pero, maglisod dumahinok ko katok. Saan ko? Dong, Jerome. Tiya? Murag dili na ni maayo akong nakita ni Muda. Daot na kaayo ka, Dong.
Maayo tingali nga mo undang lang sa kasi mong pag-eskwela kay ako may nahadlok ni mo dong. Tiya. Pauli una sa inyo, be. Dili na ko magpapuyo ni mo dong. Uy, tiya. Ako'y nahadlok anang imong kahimtang da. Basi doon siya kung si mahitabo ni mo. Maong undang sa imong trabaho o hunong sa imong pag-eskwela o pauli sa inyo. Sakto ra sab ang gibuhat sa imong iyaan nga papaulion ka dinhi sa ato. Kailain naman kay nang kahimtang nimo, luya ka naman kaayo. Ma, di gyud na lalim ang imong gibuhat, Jerome. Mo eskwela ka, ug maadlaw, unya mo trabaho sa kag magabi. Mao lagi pa. Sa lawas ra gyapon ako pauli. Mao na, maong pauhay lang una din sa ato, ha? Aron maulian ang lawas nimo. Ha? Mangita kag trabaho? O pa, kay okay naman akong paminaw. Nauli-ulian naman sa ko. Naala, sige. Ikaw ang mahibao. Ang pigid ang lawas ni mo ha, Jerome. O ma. Pwede ka rin makasugod og trabaho. Salamat, sir. Salamat. Lord, salamat. Salamat kayo kay nakasuod din kong trabaho. Salamat kay Lord. Dako nga akong kalipay kay nakasuod man kong trabaho. Sa pagkakaroon, regular na ko sa dakong mall diri sa Maligta, Davao. Ug magabi nag-silence ako isip ko sa DJ. Sa mga naminaw karon, ayaw lang gyud mo pagpakawa sa paglaom. Laban lang sa kinabuhi. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMI. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw sa iyang suwatang to karon? Mao kining usa ka babae nga taga Barangay Utso, Hingoog City, Misamis Oriental. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Alma. Ma, pa. Nanghilunta ko ninyo nga manarbaho ko. Asa masab ka manarbaho dong Antonio? Dinhiragod sa hinguog pa. Unsa man sa nang trabaho ang imong sudlan, nak? Naam ko'y kaila, ma. Iyam kong tabangan nga makasud sa gasoline station. O stay in na siguro ko dito. Nahala sige. Pag-amping dito, ha? O, ma. Balik ka, Bert! Balik ka, Bert! Salamat ikaw. Ginakasud na kong trabaho din sa gasoline station. Makatabang na ko nila mama o papa. Hi! Uy. Ikaw din ang bagong kauban din niya. Oh? Kisa nga ni mo. Tonyo. Ikaw? Carmen. Bay, kabantay ko nimo ba? Pilit man kay ko tinan-awan sa kong cashier bay nga si Carmen. Ikaw, gid bay. Iburig kong gibatayan. Wow, man ba? Nakabantay lang gyud ko ba? As in, nakabantay ko. Ano sa man, naibog kang Carmen, no? Ha? Gwapa siya bay. O, way lalaki nga di maibog niya. Abi nga bay, no? Parison na ba kayo mo bay? Ako pa ni mo nung imo ng panguyaban sa Carmen. Oo, ha? Unsam ko di man hino ko makatuog. Magsingkin ko kuna-kuna ni Carmen. Bay, langasa niyo. Tuog na rin, bay. Bay, tuog na ko, bay. Ugma. Manguyab ko ni Carmen. Huy, Tunyo. Galing na karagit sigtutok na ako. Nakay tuyo. Namin. Ansa man? Nya, di ka masuko. Masuko ko basta binuang na. Di mo ko ni binuang gud. Unsa lagi na? I love you, Carmen. Tunyo. Naitinuan, min. Sa una ko palang pagkakita ni mo, na in love na ko ni mo. O gihinaotan ta nga, dawaton mo nga kung gugma. Sa pagkakaroon, di pa ko makatubag anak ton. Okay ra, min. Huwag mo sa dali. Baka paabot naman ko kung kanus ako ni masugton. Salamat, ton. Mo ba? Nanguyab na ka ni Carmen? O, bay? Nya, gisugot na ka. Wa palagi, bay?
Sige lang. Alam, pagpakawa sa paglaom. Sige, hilang yun na follow up, bay. Sugton ra lagi ka na, bay. Min, usanam gid ka tuig, sukat ko nanguyab mo. Hangtod ba ron, wapagid ka maluoy na. Nakita na ako nga, tirot anay ang imong tinguha na ko, Ton. Mo na nga gidawat na akong imong gugma. Tinuod, Min. Uyab na ta. Oo, lagi. Gisugotan na ka. Salamat ni Gayamin nga sa kadugayan. Imurag itong gisugot. Huy, ay kong gaksa, uy. Makita ka sa atong mga kauban. Nagtay lang kay ko nga. Imurag kong gisugot, Min. I love you. I love you too, Tonyo. May noon kay gisugot na kang Carmen, bay. Di pa'y sabi na kay ko, bay nga. Nagkauyab ng giming Carmen. Ayaw yung tao na binuangis Carmen, bay. Kay naidaghang nag-atang din, eh. Di ko na mahitabo, bay. Kay love kay na ko sa Carmen. Min, dugay-dugay ng kita nga nagkauyab. Magminyo ang da. Nga naman, kaya na ko ni mong buhiuin. Maningkamot lang ko ta nga, mabuhi. O, sige, ikaw. O, sige, pangatubang sa kong mga ginikanan. Dili ko makatugot nga ikaw ang mabanas sa akong anak. Sagot daw ipakauni mo sa akong anak nga pampboy ka lang. Ha? O ikaw sab, Carmen, wag ka makakita og laing lalaki, kana aging tawhana, nga way klarong trabaho? Mahal ako si Tonyo, ma. Hilam! Mahal. Tamparusuntahin ang tamuri mo maulian ka karon. Ug ikaw lalaki, kung gusto ka man gyud nga masawa sa kong anak, pangitag tarong nga trabaho. Ayaw ka na magsige ka lagsuyop anang gasolina o krudo. Pasensya na ka sa kong mama, Ton, ha? Okay, Ramin. Nakasabot rin kong mama ni mo. Saon mo, good. Wa mo ko ilang trabaho. Ang pagkagasolin boy, Raman. Di na ko iksapayan kung unsa ka, Ton. Timan ikanunay nga mahal ti ka. Mahal sa tika, men. O dili ko makatugot na mawa ka na ko. Kinahanglan nga makita kong laing pangurtahan aron makatigom ko. Kaya akong ipakita sa mga ginikanan ni Carmen nga kaya na ko siyang buhion. Ay, gusto ko inig-out na ko sa trabaho. Muadto ko sa kong kaila nga mangayo og radiator. Magtuon ko kung saan pag-ayo og radiator. Ha? Nagtuon ka unsaon pag-ayo og radiator? Omen. Aron na ako ilang pangurtahan ba? Kaya kung makatigom na unya ko, magminyo ta. Tonyo. Ha? Magpakasal ta? Omen. May tinigom naman ko. Unya, sakto naman sa das edad. Magminyo na lang ta nga. Di magagad sa mga ginikanan. Kung may imong gusto. O sige, magminyo na lang ta. Salamat, Min. Sa katapusan, asawa ta nagigkatay. Ay, dog. Bana na sa taka. Batag-bata eh. Nagong makakita sa tulog. Uy, inahinay ako. Sugero kay kong naglumot. Ay! Tanyo! Ha? Pablos na ka? O, dog. Wala ko dug. Kurbaw na. Happy na ni kong mamahimong kabahan init. Ma-cute. Day, ang pingin niyang imong gisabak ha? Kung mahimo, undang na lang sa imong trabaho. Dinhi ka na lang sa bahay. Kay ako, mo-focus na lang sa sa pagpangayo og radiator din sa ato. Oh, sige, dong. Ay, salamat. Kay nahuman yun yung usa ka radiator nga akong giayo. Kaon naman is tag-iyaron. Dong Tonyo. Day! Nung saan ka, ha? Sakit kaya akong tiyan, dong. Ha? Basig mga anak na ka, Day! Dali! Dagot ko na sa ospital! Dali aras panahon dong sa wala gipaw upat ng atong mga anak. Lagi, Day. Dali, rin panahon. Kinahanglan na ka na kong tabangan, good. Ha? Lisod kaayo kung ikaw ra akong saligan sa atong panginabuhi. Sa'y buti mo ipasabot, Day. Manrabaho ko dong.
Akong gamito ng akong gieskwelahan. Unyang, atong anak day. Ikaw lay atiman sa atong mga anak. Total, mukhaon naman na. Sige day. Inday, ayaw pa sa layo ha? Oh, Papa, di ako sa duol maklay. Sige. Kay tiwason pa yun ang akong ibuhat din eh. Ayaw pagbanha kay makamata ni manghodi mo. Oh, Papa. Ay, kalisod ba ining akong kahimtang eh. Nag-ayaw ko ining radiator o niya. Ang akong tiil. Nagtabyog sa duyan. Ang tuso lang nina ko. Unsaon. Gisudlan mo yun akong kinabuhi ah. Onya, kumusta man ka din ha? Medyo kapoy day eh. Kay samtang nag-ayaw ko sa mga radiator. Nga akong tiil. Nagtabyog sa duyan sa tong anak. Ay, sige lang dong. Maningkamot lang ta nga mapadako nato ang atong mga anak ug ato bid silang mapaeskwela aron naa sila'y maayong ugma. Dali aras panahon dan sa. Niya, mga tiguang na ta. Maog yun dong. Og nalipay dalag ko sa atong pangidaron karon. Napahuman gyud nato ang atong mga anak. Ug karon, maitagsa-tagsa na sila ka mga trabaho. Maog yun. Og day, nalipay ko nga ikaw paghihapon ang akong gikauban karong panahon. Tungod kay love nato ang usag-usado. Mao ba? Ngano ka man ha? Naunsa ka ha? Kadiyot ha? Kay murag nituyok man ang akong pananaw. Uy, pagklaro diha, uy. Kadihot kay magkuha og tubig, ha? Ginoo ko! Ginoo ko, Tonyo! Natumba si Tonyo! Tabang! Tabang! Dong, kumusta naman ka, ha? Ha? Kinsa man mo? Wa na ka makaila na mo, Dong. Ako ni Dong Tonyo ang imong asawa. Ug niauban ako ang atong anak nga madre, si Sister Jocelyn. Wa ko makaila ninyo. Doktor, sa nahitabo sa kumpana. Nga mo ba si makaila na mo? Na-stroke siya o naapektuhan ang iyang utok. Unas? Pero ay mong kabalaga. Dako ang kahigayunan nga maayo siya sa iyang sakit. Unsa ni nga kolor kani? Blue. Wow, nakaila na gyud ka. Kini unsa man ni nga letter? B. Ma, gamay na lang yun ang kuwang. Maayo na si Papa. Oo, anak. Ma, kinahanglan ako mo balik sa monasteryo. Sige, anak. Ako nalay bahala din eh. Naaman sa kuy kauban din eh. Niaman si Alma. Sige, ma. Pa, pagpakaayo ha. Mudo roon niya ko din eh. Hutda ni aron mo tumar na kas imong tambal. Hutda ha. Carmen? Tonyo? Doon nakailangan na ako. Ikaw si Carmen. Ang akong pinanggang asawa. Lord, salamat kay nabalik na ang memory sa kumbana. Naunsa man di ay ko. Na-stroke ka. Huwag naapektuhan ang imong memory. Apan karon nabalik na ni. Salamat kaayo, Diyos ko. Nga sa ato pa, naulian ko sa iyong pag-atiban ko. Oo, Dong. Salamat ninyo, Day. Salamat. Nga di agapirmi sa akong giliran. Dong. Di ba nanumpa man ta sa usak-usa? Nga mag-inunungay ta sa kasakit ug sa kalipay. Ug kamatayon ray makabuhag nato. Day. Maong sa tanang higayon ni ako pa ni Motonyo. Kay bisan og tiguwag na ta. Mahal paghihapon ti ka. Ug andam ti kag silbihan sa tanang higayon. Salamat.
Mahal ko usap ikaw. Day Carmen. Totyo. Bisan pa man og mga idara na sila si Kuya Tonyo ug Ate Carmen. Nagpabiling paghihapon ang ilang gugma sa usag-usa. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong suwatan po. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Liloan, Cebu. Na matatampo nagdasangan nga Felix. Excited na kay ko nga makasaltahan. Dili na ako makapaabot. Ingon man sa ko, Han. Buwan na lang kita itong paaboton og magsinaaray na ta at tubangan sa Ginoo. I love you so much, Han. I love you so much too. Hey, engineer! Ha? So, boy. Ay, kung sa pita na. Ganun, day. Tinuod man sad nga engineer ka. Ikaw, gid ba? Dili ko ganahan nga tawgon ko ni mo, ana. Happy pa lang unya sa makadungog nga. Nanghambog ta. Eh, ikaw, gano? Humble kay kayo, eh. Tod. Oo. Niyam lagi ka. Nakituyo na ko. Ay, gipatawag ka sa principal sa eskwelahan din ni nato, eh. Ha? Nga naman? Na ako no yung switch nga, wa mo function ko, no. Patanaw nila ni mo. Ikaw na bayag yung tig-ayo sa mga kuryente ni eskwelahan, ha? For how many years? Pride sa baya ka ng eskwelahan, ha? Kay dihagog ka nag-elementary niya karon usa na kaka-engineer. Di ba? Sige lang. Muadtor ako taon-taon. Sige bay. Anis ako. Class, quiet, Ma'am. quiet. Good morning. Oh, yes, sir. Ako to ang engineer nga gipanhi. Ikaw daw ilang giingon. Maayo kay ni anagit ka, sir. Gupahan niya eh. Asa dapit ang ayhonon, ma'am? Hello, kani sir ay. Kani siya, sir, kana. Ay, salamat. Na okay na kit in town. Thank you kaayo, sir. You're welcome, ma'am. Kisay nga ni mo, sir. Felix, ma'am. Okay, Sir Felix. Thank you kaayo. Yes? Pwede sa kumahibaw sa mong pangan, ma'am? Mary, sir. Oh, taan pa ko. Si Ma'am Mary lagi ang imong pasabot lagi. Kaila mo? Dili bay. Pero nakapangutan na siguro sa iyang pangan kay guwapa man gud. Pakalingi ko bay. Nya puti pa kayo. Nya kung mayaga na ganis init sa adlaw bay, nindot kay buhok oy, murag gig mais. Mao lagi. Ngano mo day ha? Ngano? Interesado man ka. Ay kuging na nga. Hoy, di na ka pwede oy. Kay minyo uno na ka. Sao na lang. Nakaset na ra ba ang date sa inyong kasal ni Stella? Si Ma'am Mary mo nang naglakaw pa yung sudahan, no? Ako sa pitan. Ma'am Mary! Hi, Sir Felix. Hi, sir. Hi. Pauli na ka? Oo, sir. Tara, snacks na ta. Ha? Lagi, seryoso ko. Peace? Okay. Sige, Kuwait. Mamugos pang ka. Yes, thank you. Uy, naibaw na si Stella na nga. Magsige na magkuyog ni Ma'am Mary. Siyempre, wa. Anong imong nagibuhat ay? Bay. Di rin ko ganahan ipadayon. Ang unsa? Ang kasal. Ha? Pinuang niya yun. Ang unsa? Murag nawa man akong love ni Stella, bay. Bay, Felix. Nahibong biya sila si Mama ug Papahan nga nung wa na kay ato-ato sa amo. Mau ba? Pila na lang gid ka adlaw ang paaboton og kaslo na kitahan. Huy, Felix. Okay ra ka? Ganina pa ko makabantay nimo nga wa kay tingog-tingog. Stella, I'm sorry. Ha? Ngano nag-sorry ka man? Kuan. Dili ko mo para yun sa pagpakasal mo. Mahimo ba? Ayaw ra ko pag binuang og ingon ana. Huwag ko magbinuang. Imo kong pakauwawan. Dili sa ingon, ana.
Pero, mas masakitan lang ka kung ipadayon na ko ang pagpakasal mo nga Wa na kay gugman ako, mao ba? Stella. Nga naman. Kay doon na nakailain. Stella. Nahibaw ko, Felix. Nahibaw ko nga doon na kailaing gikabuangan. Doon ay nakasulti na ko nga naa kay babay. O sige. Mauna ni timanin ninyo. Magmahay mo aning inyong gibuhat na ako. Magmahay mo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Day, salamat sa tanang pagpangga ni mo na ako, ha? Ingon man sa atong liba ka mga anak. Salamat po doon kay good provider gid ka sa atong mga anak. Hinungdan nga naatay duha ka college graduates. Ang usa engineer pareha nimo, unya ang usa architect. Basta para ninyo, Day. Buhato ginakawa tanan. Salamat. Uy, sinurin man nga atong anak. Naghilak man. Ngano mo ka? Ato na to, Day. Naunsa ka, ha, anak? Gida ko ni Brian sa ila kay ipalaila ko niya sa iyang parents. Oh, unya. Unsa may hita po, ha? Okay man na iyang mama, pag-una. Pero pag-isgot ako sa inyong mga ngaan, nasuko siya. Nasuko siya maayo niya. Di papahawa ko. Oy. Kinsay ngaan sa iyang mama? Estela man to, ma. After how many years nagkakita na kita ninyo? Stella. Gidapagid nimo imong asawa, no? Aron unsa man? Aron pahinumduman ko nimo sa imong pagbudhi nako kaniadto? Di na to angay iangin ang mga bata sa nahitabo na to sa una. Makaingon lang ka, anak, tungod kay ikaw man may gipili og dili ikaw ang gibiyaan. Nakasa ko ni mo, Stella. Oo. Sa ilo ako. Pero dugay na to. Pero ang dugay na nga imong giingon. Hangtod karon ni paghihapon ang sakit. Oh, doon na ko'y mga anak. Pero lain-lain ang ilang amahan. Dili ko pinakaslan. Kaysa dihang gibiyaan ko ni mo, Felix. Nawagtangan kong salig sa kong kaugalingon. Gitarong tika. Pero unsay magkipaos na ako. Unya karon, muhangyo mong dili lang nato iangin ang mga bata. Kung nasakitan man inyong anak karon, gaba na ninyo. Inyong anak mo inisaw sa gaba nga inyong gibuhat na ako sa una. Stella. Dili gid makadawat ang mama ni Brian ako, ma. Pa. Anak, ayaw ipamugos ang imong kaugalingon nila. Pero mahal na mo ang usa ma. Wa may problema si Brian. Dory. Maayo kay nituman ka sa tong sapot. Ug wa nimo dad-ang imong asawa. Unsa hinungdan nga nung nagkikita ka na ko karon? Gusto kang dili na to amungon atong mga anak, diba? Oh. Pes, pamawi na ako. Unsang klasiha sa pamawi ang gusto mo? Uban ako. Asam ta? Stella, sayop ni. Dako kini sayop. Diba? Gusto man ka magmalipayon imong anak nga babae? Busa, gihatagan ti kaghigayon aron mausab ang akong nauna. Og nadili na ko manghilabot pa nila. Stella. Maong sige na. Sige na ang kunan ako karon, Felix. Ug basin pa di ay. Hatagan na nakog kagawasan itong mga anak. Wa ka ba di ay mingawan ako? Stella, husto na. Husto na. Dili na ko kaya. Dili may bawang mong asawa ini. Maong sige na. Una ko. Unsa ba?
Dili na ko gubuo ng akong pamilya tungod sa gusto mong mahitabo karon panahon na, Estela. Seryoso ko sa akong pagmahal sa akong pamilya. Maong pasaylo ako. Kung nakasa man ko nimo sa una, pero Estela, angay nimong dawaton nga dili ko para imo. May pamilya na ko, ug mahal kayo na ko sila. Kung buot yun nimong hatagan o kagawasan ang mga anak, imo nang ihatag way kondisyon. Dong, salamat. Salamat nga wag ka magpadani, ah. Mahal kayo, Tikatay. Og nisaad ko sa akong kaugalingon, ingon man sa Ginoo. Nga dili gid ko maghimo og butang nga ikaguba nato. Salamat, Dong. Salamat. Mahal sad kaayo, tika. Ang kuno nako nga dako gid ko sa ni Estela kaniadto. Butang kung nganong hasta nga mong mga anak na among siyang kalakot na. Pero mahal lang gid nako si Mary. Butang nga wa gid nako mabati ni Estela kaniadto. Inungdan nga wa nako ipadayon ang pagpakasal niya sa una. Dinhi na nagkutob. Daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Unsa? Eskwela ka sa Bible School? Opa. Nganong ganahan man ka nga mo eskwela sa Bible School Christian? Ganahan lang ko, ma. Aron basab, dagan kong mahibawan mahitungod sa pulong sa Ginoo. Aw, maayos ang huna-huna. Pero mao lagi, kinanglan kang mag-antos kay pobre biyata. Okay ra pa. Ang importante nga makaskwela ko. Abi na ko, di ko nimo kuyugan go, LV. May mo kang dili nga pinangga man ka. Salamat gawa. Pero karon na ni gawa. Kung magkasugod ka na eskwela, dili na ka nakot kuyugan ha. Okay gaw. Unya, kumusta man yung pag-eskwela sa Bible School? Okay man pa. Kaluyan sa Ginoo, daghan na sa kog nakatunan sa mga pulong sa Ginoo. Mayo hinuon anak. Nalipay ko sa kung nadungog ni mo. Og mas malipay ko kung may anak na unya kong pastor. Puhon-puhon ma. Basin day og kaluyan sa Ginoo. Paningkamot lang yun nga makagraduate ka. Opa. O sa'y plano ni mo ron nga ni-graduate ka naman? Mukuyog lang na ako sa kung mga kauban pa. Nga magsangyaw og pulong sa Ginoo. O wapil sa kong banda aron makatuon ko. O sige, ikaw ang mahibaw. Uy, kumusta ka naman gawa, uy? Ora gyapon ko. Ay, naday niya ako ipalaila ni mo gawa. Imo amiga? Akong kaila. Magkasinapot mo ini kay Christian man eh. Sige. Ato ilailahon daw. Pasin pa day, magkauyab ko. Gaw, muna akong kiingon ni mo nga akong ipaila-ila ni mo, si Sienna. Kagwapa niya. Day Sien, akong igagaw, si Christian. Hi, Christian. Hello, Shen. Gwapa sa ito si Sheena. Hey. Hindi naman hinungko mo katog. Magsige naman hinungko ko na niya. Mangayo kong number niya ni Gaw LV. Aron ako siyang matawagan. Ikaw rin ni Chan? Ako yung taon. Di ka number na ako. Nangayo ko ni Gaw LV. Mao ba? Nanawag lagi ka na kay Tuyo? Uwa, Shen. Kuan, nanawag lang ko nimo kay gusto ko nga magka-close ta. Okay rin nimo? Okay ka ayo. Ha? Mori ka sa kong boarding house? Shen, kana kung okay rin nimo? Sige, ari kay magpaabot ko nimo. Pasensya na kani akong giandam ni mga snacks, Chan, ha? Kaikog ba yan ako ini eh? Nga naman? Wala akong pag mag-andam og snacks. Okay ramang good. Lain sad kay ko ikadalit nimo. Sige na, kaon na.
Oh, ikaw na tungani ko Lain sad nga ako rin kaon. Oh. Sige, mga ontan duha. Chan, ganihara dyan ko nakabantay ni mo nga nagsikag tutok na ako. Nahuman na lang tag snacks. Nagsige lang gihapon kag tutok na ako. Ano naman ka? Di mo ko pulaan magsigig tutok ng machine. Na, pag sure diha, uy. Tinuod bitaw? Mahimo kong manguyab ni mo, Shen. Christian. May chance ka ko ni mo, Shen. Naa, uy. Sure mo? Ang tinuod bitaw, Chan. Ganahan man sa kunin mo. Kung mo na, imo na kong isugot. Oo. Uyab na ta. Salamat, Shen. Tinuod nga akong nabalitaan dyan nga naanak puno kayo uyab. O pa? Aw maayo hinuod dong. Aron magminyo na ka o makakita na misamog apo. Ma. Bitaw gaw, mas maayo tuod nga magminyo na ka. Uy, aron makakaong na may glitchon ba? Ulos lang yung binuang ka. Gawin Uy, halagaw. Hapit ko malimot. Saan sa magaw? Gipangita day ka sa ato mga ig-agaw. Uy, gikan sila ang dapit. Kay gimingaw sila nimo. Aw, sige gaw. Ato doon. Nalingaw gid ko nga nagtanaw sa akong mga igagaw Daghan gid ang nagpa-picture nako. Ako ning i-post be. Kinsa di bayhanang imong kauban sa picture? Asa ba? Ini oh. Grabe kay nakakapyot nimo. Ako nang igagaw Igagaw o imong uyab? Sien. Igagaw pa tanan ako. Angko na lang gud kay imo nang uyab. Sino na unsam to ko Dili lagi na ako uyab. Ay na lang paglimod. Kaklaro ang imong uyab. O kay di ka man masalikan, may pag-undangon tani. Sa? Ay napakita na ako ha. Makigbuwag na ko nimo. Sino? Uy, maura to'y hinungdan nakigbuwag dayon siya nimo. O, lagi ma. Kasilusa po diyan ang imong uyab, oy. Mayo na sad nga nagbuwag mo, kay magsigig yun mo og away kung magkadayon mong duha. Isilusa man nga wa sa lugar. Maugid pa. Pangita na laglain dong, kanang di silusa. Ay, may mo-focus na lang una ko din sa banda. Aron malingaw ko. Huwag din ako mag-una-una ni Sheena. Hi, kuya. Ay. Hello. Mangutana unta ko. Unsa man? Kinsa niya pwede na tunduolon aron makaapil ta dinis banda. Ganahan ka mo apil din, Unta, kuya. Kay ganahan man kog kanta-kanta, good. Sige. Tabangan di ka nga makasodin, Uy, ay na nanday pagkuyan ako, Ako rin si Christian. Ikaw? Jovelyn. Mayuha din mo mukanta, Juvay. Salamat, Chan. Ha? May isulti ka na ko, Chan? Jo. Unsa man na? Unya. Di ka masuko. Dili lagi. Unsa man na? I love you, Jovelyn. Oh, Chan. Wanin ako tayo, Jov. Basta na ning pinakuma, ha? Bayong taon, dili ko ni mo pagyason. Mutugan lang sa kunim tinuod, Chan, ha? May gusto man sad ko nimo. Tinuod, Jov? Laki. Gaan sad kayo nga akong buot nimo. Kun ba na? Kita na? Oh, Christian. Kita na. Salamat kayo, Jov. Huwag ko rin mo pato sa dugay. Di mo din ko gisugot. I love you. I love you too, Christian. Dako nga kung kalipay kay gihatag ra gyud sa Ginoo ang babae nga tinuod nga magmahal nako. Sa pagkakaron, inyo na mi og may usa na mi kaanak. Og kanimo siya na kun nakabati ka man karon,
Hinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Og mao to mga listeners atong handumanan sa usa ka awit part 3 og hinaot nga nalingaw gapon mo mga listeners no sa atong handumanan sa usa ka awit. Og usbon ako pagpasalamat katong nag-comment tanan sa kuha. Salamat jud kay sa inyo nga naatay pang intro vlog. Naot nga sunod na tong upload, masuportahan ka po ninyo ato ang gina-upload nga handumanan sa usa ka awit. Kung mga listeners, nanakoy gi-edit nga para sa Palamay ay drama, kulang na lang to siya og 2 ka episode no para maabot og 1 hour. Nga siguro mga pag maabot na to sa 1 hour, i-upload din ako mga listeners no. Parang makapaminaw na sad mo no. Kung akong basahon tanan ka comment sa ko ato i-shout out no sa atong handumanan nga last na ko i-upload akong basahon shout out na to. Shout out si Annalyn B, shout out ni mo dia si Ma'am Lee Queen, shout out ni mo dia Ma'am Lee Queens. Si Jimmy Sinal, shout out diha. Si Jerome Lerna, shout out. Mr. Firbalde, shout out. Si Oscar Avedog, shout out ni Oscar Avedog sa imong pamilya, shout out diha. O si George Garati, shout out ni mo diha. Welcome sa atong Palamay Drama. Bago na itong komentor si George Garati, shout out ni mo diha. Si Alma Byron, shout out diha. Rodrigo Valle, shout out. Si Ram Rico, shout out diha. Si Mami Reglis Pamuga, shout out ni mo diha ma'am. O amping-amping na ma'am sa imong trabaho. Si Danny Lopez, shout out diha. Si Arlene Berlin, shout out diha. Si Nilda Yekyek, shout out. Si Ma'am Belvina Tapali, shout out ni mo diha ma'am. Ug sa imong pamilya na karon sa Butuan City. Dili na nako ni malimtan si Ma'am Belvina Tapalis no kay dulduor mo gud sa moa. Kaya moa kagay Oro City nga ila Butuan City. Si Judith Sakia, shout out diha. Si Diane Baler, shout out. Si Lina Bona, shout out. Si Judy Primo, shout out. Catherine Sulit, Romy Boy, shout out. So, si Sugar Santos, shout out diha. Si Buyet Lidra, shout out mo diha. Og mao to mga listeners no tanang ga-comment sa tuwa sa atuang handumanan sa usa ka awit sa part 2 ug atuang gibasa karon sa atuang part 3. Og atang-atang mga listeners atuang Palamay Drama Comparison Part 105, ginahinay na tag-edit no, mga listeners, atang-atangin lang mga listeners no. O ang atong handumanan mga listeners, hinawat nga masuportahan ka po yung pagpaminaw mga listeners no. O katulad wala pa naka-comment sa tuwa, ay lang mo kaulaw no, para mabasa mo sa atuang pag-intro vlog. O napsat ko yung mabasa no. O pahibaw na ko pag-usap mga listeners, katong mugbo lang ad ng listeners no, balik ko na po sa paghanyo sa inyo nga katulang mga mugbo na ads, hinawat na dili lang yung mga skip ads ng listeners no, o katong mga tagas pwede na skip ads. O mao to mga listeners, usbo na ko daghan jud kay salamat sa inyo.